tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios mga igsuon nga paday nagpanalangin kanatong tanan og paday nagkuban og naghatag kusog kalig-on kadasig ilabi na mga igsuonan sa lampusan nga atong naangkon sa atong pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, niana usab kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo, niana usab kami aron sa pagdaig kanimo. Labaw sa tanan niana usab kami aron sa pagpamati sa imong mga pulong. Padayon ka o Dios nagabless kanamo, padayon ka o Dios nagatagbo sa tanan namong gikinahanglan, padayon ka o Dios nagauban usa takos ka namong alagaran, pasalamatan, pasidunggan sa among matag kinabuhi ug sa matag panalangin nga among naangkon. Panalanginin usab kami sa imong mga pulong nga among madunggan sa among panag-uban. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Oh, amen. Mahanaw ang tanan bisan kalibutan. Mayong gabi, may pakiguuban. Welcome sa tanan no sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang magpapili Samtang nagulat-hulat ta sa ato ang mga kaubanan, sa ato ang paghisgot karon sa mga pulong sa Dios, ato pong i-share ang ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko nga ato sa itong mga kailag higala. nga ako daon sa trono mo, ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhanan, nagtulo sa tanan, katawhan mo giandam. Wa na'y laing gabayan pa, ang Biblia kumplito na, nga akong buhing iyan. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Okay, mayong gabi, may pagpaminaw no sa tanan natong mga kaigsuonan nga napaday nagsunod nini atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa matag usa. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko.
Mayong pakikuban, mayong pagpaminaw, ay labi na sa ato ang mga tigpaminawan sa Shiny PM 101.3 nga nanon ka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Ang Dios magpanalangin sa tanan. ng limbaso Huwa mahuti kuso Tunog ko bagyo sa kinabuhi ko Di ko mahadlok kay nakaginoo Ang igabalos ko Mao ang pagdayon mo Ang pagsay Mayong gabi, mayong pakiguban, ilabi na ni Rothschild Gabas Singgit, maayong gabi. Ni Sheila Dalid, maayong gabi. Maayo usab. Mausab kaninyong tanan, pastor, sa tibok sa inyong pamilya o sa tanan Igabalos sa tanan na minaw kauban nako. Igabalos ko nimo Mayong gabi, may pakiguban ni Sister Teresa Liz. Mayong gabi, pastor, makadungog na pudkos sa pulong sa Ginoo. Salamat Lord nga gilugwayan mo ang akong kinabuhi ilabi na sa akong dialysis. Salamat sa Ginoo. Request ko pastor, lahutay lang, kana lang pastor, and God bless. Huwa mahuti kuso Tunog ko bagyo sa kinabuhi ko Di ko mahadlok kay nakaginoo Ang igabalos ko Mao Mayong gabi, may pakiguban na ilabi na usab ni Normelita Yagma Victorilio. Salamat kaayo. Ni Brother Jimel Rias, maayong gabi. Igabalos Good evening, Pastor Wasing here in Batangas samtang nag-duty. God bless po. Mayong pakiguban o good evening ni Modiha Brad Jimel o ni Rosan Pisan Gulo. Mayong gabi magpaminaw ni Sister Gina Kamahalan. Mayong gabi, Pastor Gideon, kumusta? Kami wala pagyud may nakagawa sa ospital pero okay na siya uban sa tabang sa Ginoo. Ayun na sa gyud kay naa siya pancreatitis. Salamat sa prayer, Pastor. God bless. You always together with your whole family. Kisalamat kaayo. Ang Dios maghahatag kumpletong kaayuhan. Mao nay ato ang gipangayo og atong gihangad gituuhan nga buhaton kay nas Ginoo. Igabalos ko Maayong pakiguban og happy watching, happy listening ni Winnie Tabunan. Maayong gabi, maayong pakiguban. Ilabi na ni Lia Buntulan. Maayong gabi, Pastor, watching from Saudi. Si Agib Joy Bon. Maayong gabi, si GL Lanyuhan Garces. Good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo sa kanunay niya nga pagbantay matag-usan nato ka kinabuhi. God bless. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Girly Salvia Pigalan. Pwede request song dito sa Cross, Pastor, gikan ni Brother Jimuel o ZGR Torrefield Hihara. Amen, hallelujah, praise him, the glory of Jesus Christ. Dalaygon ang Dios, request Christian song kay Jesus ako ay panalo. Pa-shout out po sa Hihara family o sa Flock of Jesus the Great Shepherd Fellowship Ministry, watching from Poblacion Magpet. Mayong gabi, may pakiguban ni Belio Rosales. Maayong pakiguban ni Swerty Karlski. Maayong gabi, Pastor, watching from Mabalacat, Pampanga. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Gigi Miss o ni Edwin Espina
Salamat sa Ginoo ngay nakatanaw ko sa imong live from Sasa, Davao City. Maayong gabi may pakiguban ni Janer de la Rosa. Maayong gabi may pagpaminaw. Good evening Pastor Gideon. God bless you sa tanang viewers. Maayong gabi matud pa ni Gigi Meas. Ni G. Mart Villanoca, matud pa maayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa Dios makadungog na usab ako sa pulong sa Dios. Salamat sa imuhang programa. Request kog awit makalangit Pastor Kristohanon pagpakabana. God bless us all watching from Pulilan, Bulacan. Maayong gabi may pakiguban ni Romilita Bugais. Maayong gabi Pastor. Kumusta Pastor? Naka-Bible study mi ganina Pastor. Awit makalangit. Request dahunog. Sa tabang niya, dayag ang kaluoy. Daigong ang Diyos. Sa tibuok ng kasing-kasing. Maayong pakiguban matud pa ni Sister Gina Kamahalan Milagroso. Sa walay katapusan. Atong oras mga kaigsuonan alas 7:43 na sa kagabion. Mayong gabi may pagiguban ni Jima Pirisores. Good evening Pastor. Salamat sa Ginoo karon nakapaminaw na pod ko sa mga pulong sa atong buhing Dios. Og magpa-pray ko Pastor unta kaming tibok pamilya magpadayon sa pagpangalagad hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Mo request ko song Dalang Panan. Shout out sa Pirisores family sa Manatad, Sibunga. Maayo nga pakiguban ang Dios magpanalangin. Kay Hesus ako panalo diri lang sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Okay no, kay Hesus ako panalo murag karaoke ra ba ni? Mangita ko diri kanang dili karaoke. Wa ko gabantay kay karaoke man day akong napatukar. Kay Hesus ako panalo. Kay ako ani taga-anog pagtagad. Human aning awit mga igsoon kay Hesus ako panalo. Wato na ta sa pulong sa Ginoo alang sa mga request awit makalangit nga wala pa na ako mapatukar ato rin tagaag pagtagad kung naapay oras human sa atong hisgutan nga pulong sa Dios. Mayong nga pagiguban ni Mahiti Managat. Mayong gabi ninyo diha sis ang Dios magpanalangin. Si Darrell Hirolaga, maayong gabi Pastor Gideon. Og sa malipayong gabi usab sa tanan dalaygon ang Dios sumatag-usa nato ka kinabuhi. Salamat sa Dios watching from Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur. Mayong pagiguban ni Chari Dagansina. Maayong gabi maayo sa imo Pastor. Makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo sa imong mensahe. Og sa tanang na minaw karon, maayong gabi. Salamat kayo. Si Manilin Arizo Giganto. Good evening Pastor, request kog awit makalangit hangtod may kinabuhi. Pa-shout out ko sa Angelo Coco Giganto at Tristan og Steffi Arizo nga naminaw sa imo karon. Mayong gabi ni Romilita Bugais. Pastor, request ko prayer kay Marie Ann Piris. Ipaabot ang kompletong kayuhan sa iyahang mga bagtak nga way umoy. Kay ato nandun sa mga pag-ampo ato nang deklarar atong dawata gyud nga ang kayuhan gikan sa Dios, no? Si Joy Jimel Aligando Rias, maayong gabi Pastor watching from Negros na ami good mamati sa imuhang wali. Si Gina Abasula Ayuban, maayong gabi Pastor watching Hindang Liti, request kanta magpabilin. Okay. Si Dante Apagol, maayong gabi Pastor, palihog kog patukar sa Kristohanong pagpakabana. Okay. Daghan na gyud no. Human ani mga kigsunan mo ato na ta sa pulong sa Ginoo ang ato rong hisgutan mao kining pulong nga naghisgot sa pagpangandam sa pagbalik sa Ginoo. Pangandam kamo sa pagbalik sa Ginoo. Kung doon na tay mga pulong nga ato krong mapatalinghugan sa ato nga panag-uban niining taknaa. Pangandam sa pagbalik sa Ginoo niya sa unsa gipananglitan ang pagbalik sa Ginoo.
sa unsa nga gipananglitan ug unsay mga buhaton diha sa pagpangandam. Sa pagbalik sa Ginoo unsay iyang pangitaon sa iyang iyang tan-awon sa matag kinabuhi sa tao. Kinahanglan kining mga pangutana nga atong madunggan, sigurado nga seryoso ta nga kini ato nang nakatunan. Pero kung wala pa nimo ni nakatuni sa imong simbahan, ayaw kusiki ang atong panig-uban kay doon na kay makuha nga mga buhing pagtulunan gikan sa Dios nga atong gilagaran. Dili dapat nimo ni ibaliwala kay dinhi ta andamon og dinhi ta mga kaigsuonan makabatog kasiguruhan nga doon na gyud tay paglaom sa mga saad sa atong Dios nga gialagaran. Ako ay talo, di pa rin ako mawawala ng pag-asa. Pag-ibig ko man ako sa awitin mo ito, ay Jesus, ako'y panalo. Kay Jesus, ako'y panalo. Kay Jesus, ako'y panalo. Nindot kayo ang wit makalangit mga kaigsuonan matud pa kay Hesus ako'y panalo. Diha sa Ginoo, diha kang Kristo mga kaigsuonan na agyutay kadaogan. Okay, oras na mga kaigsuonan nga atong madunggan ang mga pulong sa Dios nga naghisgot sa pagpangandam sa pagbalik sa Ginoo. Pangandam kamo sa pagbalik sa Ginoo. Unya dunay tulo ka mga mensahe nga gikinahanglan natong makatunan ang tubag niini. Dunay tulo ka mga pangutana nga naghisgot sa unsa nga gipananglitan ang pagbalik sa Ginoo. Kinahanglan masayod ta kung asa mahisama o nahisama ang pagbalik sa Ginoo. Kung unsa man ang kahimtang sa iyang pag-abot o niya unsay mga buhaton diha sa atong pagpangandam. Nya sa panahon nga kita moatubang sa Ginoo, kay moatubang magyuta sa panahon nga mobalik na siya, unsa may tan-awon sa Ginoo, unsa may pangitaon sa Ginoo diha sa kinabuhi sa tao. Kinahanglan masayod ta niini. Ug mao ni tagaan nato og pagtagad, ug dapat mao ni angay nato nga tagaag pagpakabana sa atong pagkakristohanon. Ug dapat din hitagi tudluan, dapat din hitagi bansay niining mga pulong naghisgot sa pulong pangandam sa pagbalik sa Ginoo. Ang tinuod mga kaigsuonan wala namang gyud tay laing paaboton ang pagbalik ra man gyud sa Ginoo. Wa nay laing pinakadakong panghitabo unya sa pagbalik sa Ginoo diha gipakita sa Biblia sumala sa ato ang panag-uban diri sa atong programa sa gisunda ni ining mao nga live. Dunay duha ka kahimtang nga gipakita sa pagbalik sa Ginoo. Kanang pagkabanhaw o kanang pagbayaw o nang pag-rapture. Ang tanan banhaon, madautan og dili dautan, mamatarong og dili matarong, matarong kag dautan banhaon. Human banhaon, patubangon ni Jesus o patubangon sa Dios o niya sibo sa iyang binuhatan, dadon siya sa iyang padulngan sumala sa iyang binuhatan samtang buhi pa siya. Kung malangit siya, kung ang iyang binuhatan panglangit, malangit siya. Pero kung ang iyang binuhatan di gyud makapalangit niya, dili gyud siya malangit. Kay ang binuhatan maunay ebidensya sa iyang pagtuo. Kung unsay ato ang binuhatan, maunay mutug-an kung unsa gyud ang atong pagtuo. Doon na ba tay respeto sa ato ang pagtuo? Doon na ba tay pagtahod sa atong pagtuo sa Dios?
ang binuhatan gyud nato mga kaigsuonan maunay musugilon kung unsa gyud ang atong pagtuo. Kay pwede man gud musimba ang tao unya ipanugilon niya sa mga tao nga Kristohanon siya o malangit siya. Pero ang Ginoo ra gimahukom. Unya ang hukom sa Ginoo wala niya tagui. Iyang gipadayag, gibilin unsay mga pamaagi sa hukom sa Ginoo alang sa matag tao. Hukman niya ang tao dili sa iyang relihiyon kundi sa iyang binuhatan. So importante gyud mga kaigsuonan mao ni angay natong tagaan og pagtagad. Ang pangandam sa pagbalik sa Ginoo. Nagtuo ko nga doon na namoy Biblia og ablihin yung Biblia diha sa unang Tesalonica kapitulo 5. Uno hangtod sa bersikulo 11. Pangandam kamo sa pagbalik sa Ginoo. Mao ni ang uluhan o konteksto nga gihatag ni Apostol Pablo sa mao nga kapitulo bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 11. Akong gihangyo ang matag usa kung mahimo dungani ako ninyo sa pagbasa. Bersikulo 1 nagingon, mga igsoon dili na kinahanglan nga sulatan pa kamo kon kanus-a mahitabo kining mga butanga. Kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Inig ingon sa mga tao malinawon ang tanan og luwas sa kakuyaw sa kalit moabot kanila ang katalagman sama sa kalit sa usakit nga bation sa babay nga nagbati unya dili sila makalikay niini. Apan kamo mga igsoon wala magpuyo diha sa kangitngit. Busa dili kamo makalitan sa maong adlaw nga moabot sama sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw, dili kita iya sa gabi ug iya sa kangitngit. Busa dili kita mga tulog sama sa uban, kundili magtukaw og magmaligdong kita. Kasagaran ang mga tao mga tulog sa gabi ug sa gabi usab sila mga hubog. Apan kay kita iya man sa adlaw, angay kitang magmaukdang kinahanglan nga ang pagtuo ug paghigugma himuon nato sama sa taming sa dughan ug ang atong paglaom sa kaluwasan sama sa helmet. Ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan kundi aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Gihatag niya ang ihang kinabuhi alang kanato aron kita mabuhi uban kaniya. Busa kaniya buhi man kita upatay inigbalik niya. Tungod niini pagdinesigay o pagtinabangay kamo sama sa inyong gihimo karon. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa atong panag-uban. Diha sa sulat ni Apostol Pablo nga atong nabasa, dunay duha ka klaseng tao. Duna ra gyud duha ka klaseng tao sa kalibutan. Pwede sad ning gipasabot mga kaigsuonan duha ka klaseng Kristohanon. Dunay Kristohanon mga kaigsuonan nga nagpuyo ra gyapon sa kangitngit. Duna poy mga Kristohanon nga nagpuyo sa kahayag. Pwede sad nga ang gipakita dinhi mga kaigsuonan kinabuhi sa kalibutanon, mga taong kalibutanon or mga taong langitnon. Giklaro dinhi mga kaigsuonan kung kinsa ang mga tao nga naas kahayag. Mga tao nga wala sa kangitngit. Dinhi giklaro. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan kining tulo ka mga pangutana nga gikinahanglan kaantigutang mutubag ug sa atong pagtubag ato ning masaksihan og makita sa atong kaugalingong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Ang una, kining pagbalik sa Ginoo. Sa unsa gipananglitan ang pagbalik sa Ginoo or asa siya nahisama. Una mga kaigsuonan nga gipakita dinhi ang pagbalik sa Ginoo sama sa kahimtang sa kawatan.
sa bersikulo 2, kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Ang kawatan mga kaigsuonan, una sa tanan, di gyud na mananghid. Dili gyud na muingon nga unyang gabi ayaw biya pagmataha kay mangawat ko. Dili gyud na mananghid. Dili na magpahibalo. So, ang kawatan mga kaigsuonan, dili gyud na magsaba. Mo nay gipakita o gi hulagway diha sa Biblia kung asa nahisama ang pagbalik sa Ginoo. Kung atong basahon ang wali ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan sa Mateo kapitulo 24, doon na siya mga mensahe diha mahitungod sa pagbalik kung asa kini nahisama. Mateo 24 versikulo 43 nag-ingon. 43 ato ning basahon. Mateo 24:43 hangtod sa 44. Hinumdumi kinikon ang agalon sa panimalay na sayod paunta unsang taknaa sa gabi moabot ang kawatan, magtukaw gayud siya ug dili mutugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Mga igsuon, kinigi sugilo ni Ginoong Hesus tungod kay mao gyud mahitabo ug mao ni gipakita ni Jesus sa kahimtang gyud sa mga tao nga sa pagbalik ni Ginoong Hesus ang mga tao kanang naabitaw sa sitwasyon nga wala magpaabot kanang sa ilang pagbati, wala sila magpaabot, enjoy na kaayo, relax na kaayo, malinaw na kaayo ang kahimtang sa kinabuhi sa tao. Lamang bisan kon doon na may mga panahon mga kigsunan nga na-enjoy na kaayo ta sa pagpangalagad, na-enjoy na kaitas mga panalangin sa Ginoo. Bisan unsa man ka kalipay diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo, dili gyud nato kalimtan kining pagpangandam. Maunay giingon diha sa Biblia, usa sa mga tambag sa Biblia mga kaigsuonan, pangandam. Kinahanglan tang magtukaw or kinahanglan tang mangandam. Ang pulong pagpangandam mga kaigsuonan, kinahanglan nakasentro siya sa pulong pagbalik. Kay pwede man ta nga magkugi sa pulong pagpangandam sa lain nga mga panghitabo. Daghan man ta kaayo nga angay pangandaman mga igsuon kus Ginoo. Kinahanglan mangandam ta sa matag adlaw nga dili gayud ta malimbungan, dili gid ta mailad, dili ta mga kaigsuonan nga madala sa mga tentasyon. Kinahanglan mangandam ta niana. Og labaw sa tanan, ang ato nga pagpangandam kinahanglan nakasentro gyud sa pulong pagbalik. Sunod nga gipakita diha mga kaigsuonan kung asa nahisama o gipananglitan ang pagbalik sa Ginoo, sama kinis mga katalagman. Ang gipakita kaganina sama sa usa ka kawatan nga dili gyud masayod ang usa ka tawo or ang tagbalay kung moabot ba ang kawatan. Wala gyud mananghid, di gyud mananghid ang kawatan. So usas mga tambag magtukaw or kanunay mangandam. Sunod mga kaigsuonan, ang pagbalik sa Ginoo gipananglitan o gikumpara kini sa sama sa mga katalagman. Ang katalagman mga kaigsuonan, daghang klase mga katalagman nga
maditik sa tao or maditik sa mga hayop, like sa bagyo. Sa dili pa moabot ang bagyo, makapangandam na ang tao, doon na say mga ilhanan. Apan dunay mga katalagman, mga kaigsunan nga dili ka pangandaman sa tao, like kanang linog o kaha kanang sunog. Dunay mga katalagman, mga kaigsunan nga dili kaayo makapangandam ang tao. Diha sa ikaduhang Pedro nato mabasa, mga kaigsunan, kung sa unsa gipananglitan ang pagbalik sa Ginoo. So dinhi sa unang ay ikaduhang Pedro kapitulo 3, diha gisulat usab ni Pedro kining pulong pagbalik sa Ginoo. Unya diha sa iyang sulat nagsaad ang Ginoo nga siya mobalik. Sa ikaduhang Pedro kapitulo 3, alang sa mga kaigsunan nako nga nagbasa, ablihi diha sa bersikulo 10 hangtod sa bersikulo 14. Ingon dinhi, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog, ug ang mga butang musilaob ug maugdaw, ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa niini. Sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton, kinahanglan magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang naghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit musilaob ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Apa nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga maong bagong kalangitan ug ang bagong yuta diin maghari ang katarong. Busa mga hinigugma samtang nagpaabot kamo nianang adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimong kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. So dinhi gipakita, mga kaigsuonan, nga ang pagbalik sa Ginoo daw sama kinis mga katalagman nga doon nagyoy mga kabtangan nga mawagtang. Unya gipakita dinhi, mga kaigsuonan, nga wa gi mabilin daw sama bitaw sa sunog. Makakita ta og kanang sunog, muingon gyud ang mga tao nga may pay bagyo aning masunugan ta. Kay kung bagyo gani napakunoy mapunit, kaysa masunugan wa gyud nay bisan gamay nga mapunit. Wa na gyud mapunit. Unya ang gipakita dinhi, mga kaigsuonan, daw sama ni sa sunog. Mato dinhi, mga kaigsuonan, musilaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw. So wa gyud mahibilin, mga kaigsuonan, ang gipakita sa diha nga moabot na ang atong Ginoo. So naay mga katalagman. Unya diha sa mga mensahe ni Apostol Pedro, doon na say mga maayong mga tambag nga gikinahanglan natong tutukan ingon nga kita nagandam or nangandam sa pagbalik ni Ginoong Hesus. So dinhi, mga kaigsuonan, gipakita kung unsay angay buhaton diha sa atong pagpangandam. Unsa may angay natong buhaton diha sa atong pagpangandam sa pag-abot or sa pagbalik sa Ginoo. Maghisgot ta, mga kaigsuonan, sa usa ka Pinoy-anan nga doon na sila'y bisita nga moabot. For example, sa inyong Pinoy-anan, doon na mo'y bisita nga moabot or umabutay o kaha memoro sa inyong pamilya nga gikan sa layong dapit, unya moabot diha sa inyong panimalay or sa inyong Pinoy-anan. Ang inyong buhaton gyud mao gyud ang pagpangandam. Unya diha sa pagpangandam naa gyud ang paglimpyo. Dili sad maayo, mga kaigsuonan, nga kanang inyong Pinoy-anan nagkawakat lang kung naay mga bisita. Kung maghisgot gani og bisita, mga kaigsuonan, labi na kung mga piniyalan
ang mga nag-atiman sa maong Pinoy-anan. For example, ikaw ug ako mga pinayalan ra man kita. Unya dunay nagpiyal sa atoa. Kita mga pinayalan, sinaligan ta. Unya mo abot mo balik ang nagpiyal sa maong Pinoy-anan. Unsa may angay natong buhaton kung kita mo'y piniyalan? Sa samtang nagpadulong og nagpadulong ang panahon mga kaigsunan nga moabot ang tag-iya sa mao nga Pinoy-anan, kita nga nahimong piniyalan o sinaligan ni anang maong Pinoy-anan, ato gyud ang limpyuhan, ato gyud ang hawanan, kay mao gyud nay makapalipay sa tag-iyas Pinoy-anan. Mausad na'y angay natong buhaton mga kaigsunan samtang naghulata sa pagbalik ni Hesus. Kinahanglan limpyuhan nato ang atoang tibuok kinabuhi nga gipiyal sa Dios sa dili pa ni mo atubang kaniya. Mahinungdan mga kaigsuonan miingon si Apostol Pedro, sanglit kining tanan laglagon man ni ining paagiha unsa may angay ninyong buhaton. So dinhi gipakita ang tambag sa Ginoo nga angay natong buhaton samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Hesus. Una, kinahanglan nga magkinabuhi kamong balaan. Kinahanglan magkinabuhi kamong balaan. Ikaduha, kinahanglan ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Magkinabuhing balaan unya ihalad ang kinabuhi ngadto sa Dios. Mauni ang mga mensahe nga gikinahanglan tutukan sa matag Kristohanon. Mauni ang mga mensahe mga kaigsuonan kinahanglan bansayon ang pagkinabuhing balaan, ang pagkinabuhi nga naghalad kanunay ngadto sa Dios, ang kusog huna-huna kasing-kasing. Ug mauni tutukan sa tanang mga magwawali aron ang tanang mga tao ilabi na sa matag simbahan magkinabuhing balaan, magkinabuhi nga putli. Maunan diri sa bersikulo 14, busa mga hinigugma samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli og dili masaway sa Dios og may pakigdait kaniya. Tulo ka mga pulong nga gikinahanglan nga atong makita sa atong kinabuhi nga maoy makita pod sa Dios. Kinahanglan putli ta, magkinabuhi tang balaan mga igsuon kus Ginoo. Kinahanglan nga ihalad nato ang atong kinabuhi. Unya ang atong kinabuhi nga atong ihalad kinahanglan wa man gyud bisyo. Ug maunay tutukan gyud sa mga magwawali aron ang tanan nga mga tao nga nag-alagad sa Dios, nga nisimba sa Dios, dili gayod mapakyas, dili gayod maulawan sa panahon nga moatubang sa Ginoo. Usas mga estratehiya sa kaaway mauni. Ang kaaway wala na sa gawas sa simbahan, naa sa suod na sa simbahan ang kaaway. Gani ang kaaway mga kaigsuonan sa atong panahon karon nakapamuhat na diha sa simbahan. Ang uban sa kinabuhi sa ubang mga magwawali. Tungod kay ang ubang mga magwawali pwede na nilang bayran. Nakuha na sa kaaway ang kasing-kasing ug hunahuna sa ubang mga magwawali. Kini nakapabug at usab sa tinuod nga mga taong magwawali. Atong hinumduman nga dunay duha ka klaseng magwawali. Ang mini nga magwawali ug dili mini nga magwawali. Mao gyud na gipakita o gipahinumdum kanunay o gipasidaan sa atong Ginoong Hesus nga sa katapusang mga adlaw pagbantay kamo sa mga mini nga mga magwawali. Ang mga mini nga mga magwawali
Nagdala sila sa kaalam nga kalibutanon. Wala nila ang kaalam langit nun. Pero ang tinuod nga mga magwawali, walay lain nilang gigamit kundili ang kaalam nga langit nun. Ang kaalam langit nun, mga kaigsuonan, dili po na masaway, putli o dili masaway sa Dios. O dunay pakigdait sa Dios. Nganong moingon ko, mga kaigsuonan, nga ang kaaway wala na sa gawa sa simbahan. Ang uban naa na sa suod sa simbahan. Kay daghan karong mga nagdumalag simbahan nga wala na mutuman sa patakaran sa balaang kasulatan. Wala na nila ang pingi ang pagkabalaan, wala na nila ikinabuhi ang pagkabalaan. Gani sa akong pagpangalagad, even sa imong pagpangalagad, kung ato gyung ikinabuhi ang pulong sa Dios, ato gyung i-apply ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi ug sa ato ang tigumanan, mga kaigsunan, daghang mga tao nga morebilde. Kumbaga daghang mga tao nga musupak. Kay nganong naamay mga tao nga musupak tungod kay makadungog pud sila nga aduna poy mga magwawali or mga pangulo nga uyon ra sa ilang gusto. Naamagay mga magwawali nga konsultahon, mga kaigsunan, sa ubang pong mga magwawali. Moingon sila nga, Brad, pastor, kanang okay ra ning magdala ning puyo-puyo, mag-praise and worship, magtukar, okay ra na mo dala, kanang naglibin-libin lang, or kaha katong nagkabit. Moingon po ang ubang mga magwawali, ubang pong mga leader, okay ra na. Pero kung imong lantawon ang Biblia, di yun na okay. Kay nga naman, mahimo man na siyang kawang. Di magyud na dawaton sa Dios. Ingon pod ang usang manggawawali or usa ka pastor, mao nay problema ron sa ato ang panahon. Mao na nga ang mga pastor naagyo nay mga bully. Usas mga giatubang sa mga pastor karon, bully. Yaga-yagaan. Noon kanang tanan pasidaan na sa atong Ginoong Hesus diha sa Mateo kapitulo 5:11 hangtod sa 12. Biay-biayon, butang-butangan. Pero usapod sa nakapakusog sa biay or bully sa kinabuhi sa mga magwawali, tungod kay dunaw gyupoy mga magwawali o kaha nagdala sa ngalang pastor, duhay asawa, tuloy asawa, na ay mga kabit. Pero doon na gyud mga pastor o mga magwawali nga seryoso gyud nga nagkinabuhi sa Biblia. Unya ang matag tao gawas nun. Kung asa sila magpatudlo, gawas nun kung asa sila magkat-on sa mga mensahe sa Dios. Ikaw ug ako, gawas nun ta. Kung adto ba ta sa mga magwawali o mga pastor nga ukira ang puyo-puyo, ukira katong dunay mga bisyo, makalidra sa praise and worship, makatukaras mga instrumento, simbahan, gawas nun ang matag-usa. Walay tao nga gipreso aron dili siya makadesisyon sa iyang gusto. Ang imong una-una, ang imong kasing-kasing, wa gyud na presuha, wa gyud na bilanggua og tao. Bisan kung mabilanggo pananglitan ang lawas sa tao, pero ang huna-huna ug ang kasing-kasing, wa gyud na gipakita nga apil na nga mabilanggo. Kay ngano ang matag tao gitagaan gyud og kagawasan. Kung asa siya magpatudlo, kung asa siya magkat-on, ikaw ug ako gawas nun ta. Kung adto ka magpatudlo
or adto ka makigkuyog sa mga magwawali nga kung imong konsultahon okay ra ng puyo-puyo, okay ra ng live-in, okay ra ng mga bit, okay ra ng magbisyo, makatukar ra simbahan, makawali ra simbahan, maka-praise and worship lang sa simbahan, maka-lead lang diha sa simbahan. Pero dili na mao'y gitudlos Biblia. Dili na mao'y gipakita sa Biblia nga okay ra kanang mga naay bisyo nga motukar, mo gitara, mo bass gitar, mo drums. Mga igsuon atong hinumduman nga ang simbahan balaan, ang balay sa Dios balaan. Dili na siya pwede nga dumalaon og usa ka tawo nga dunay bisyo. Usa sa mga problema kay ang kaaway nakapenetrate na diha sa simbahan. Mao na nga usa sa hinungdan nganong mahitabo gyud ang gipakita ni Hesus nga biay-biayon ang mga pastor o mga tinun-an ni Jesus. Butang-butangan kay doon naman po'y basihanan ang ubang mga tao nga naghimo niini. Naaman sila'y madunggan og makit-an nga doon na po'y mga nagdala ra diha sa simbahan nga magbisyo lang. Gani dunay mga lugar o dapit mga kaigsunan nga akong adtuan nga muingon gyud sila nga pastor lahi ang imuhang teaching kaysa teaching sa pastor nga gibutang ni ini maong dapit. Kay ang pastor okay ra mang mag-inom basta kay wala ray makakita. Unya naay panahon nga ang ilahang pastor daw ni apil og unsa to nga program. Unya encounter with Jesus. Unya ang nahitabo pag uli hubog, nag yandog-yandog nga naglakaw. Kay okay ra lagi ang magbisyo. How about sa imong simbahan? Sa ako nang gikaingon, ikaw ug ako gawas nun ta nga mopili kung asa ta magpatudlo, asa ta magkaton. Pero ang gitambag sa Biblia, ingon nga kita nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Unsay angay buhaton? Una sa tanan, mga kaigsuonan, siguruhon nato nga nagkinabuhi tang balaan. Siguruhon nato mga kaigsuonan nga walay laing nahalaran sa atong kinabuhi kundi ang Dios. Unya ato ning i-maintain kining tulo. Kinahanglan putli ta. Putli ta og hunahuna, putli ta og kasing-kasing sa mata sa Dios. Bahala na ng mata sa mga tao. Kay bisag saon mga kaigsuonan, diri manggod sa kalibutan, bisag unsa pay imong buhaton nga maayo alang sa tao nga dautan og kasing-kasing, di gyud na mahitabo nga dili maayo ang ilahang or di gyud na mahitabong maayo ang ilang kasing-kasing. Ang ilang hunahuna maghuna-una gyud na sila dili maayo sa panahon nga makakita na og mga maayo nga imong nahimo. Kay magduda man na sila. Kanang mga daot og kasing-kasing nga mga tao madudahon na kaayo. Kung ang makakita na siyag mga tao nga nagbuhat og maayo, dili mga maayo ang ilang makita. Mailahan nato ang atong kasing-kasing nga giayo sa Ginoo kay bisan kon makakita tag dili mga maayo, mga kaigsuonan, ang ato ang pagtuo mahimo gyapong positibo kay wa may imposible sa Ginoo. Lamang mga kaigsuonan, naagyod ang paglikay, naa kanunay ang pagpangandam or pagkamaigmaton, pagkamabinantayon aron magpabili na nga putli ang atong naunang kasing-kasing. Mao ni angay natong i-maintain bisag asa ta nga simbahan.
Bisag asa ta nga fellowship, kinahanglan putli ang atong nauna. Aron putli atong nauna, kapila naman siguro nato ni mabasa kay pangandam mangyapon ni sigyod sa pagbalik sa Ginoo. Number 1 nga atong bantayan ang atong dalunggan, kining ato ang mata, aron dili magdaot ang atong nauna, maputli ni kanunay, atong igamiton ang atong mata sa pulong sa Dios. Atong gamiton ang ato ang dalunggan sa pamati sa pulong sa Dios, aron putli kanunay atong nauna. Og kun putli gani atong nauna, musabay gyud nga putli gyud ang atong kasing-kasing. Unya kung putli gani atong kasing-kasing, ang mugawas ni ining tanan maayo og ikalipay sa Ginoo. Ikaduha nga gikinahanglan magpabilin ta, mga kaigsuonan, kanang dili gyud masaway sa Dios. Dili natutugutan nga sawayon ta sa Ginoo. Unya paningkamutan nato nga doon natay pakigdait niya. Kinahanglan malipay ang Dios sa iya unyang pag-abot. Malipay ang atong Ginoo, mga kaigsuonan, sa iyang pagbalik. Sa panahon nga makit-an ta niya. Kay di magyud mahitabong di ta makit-an. Makit-an kay pangitaon magyud ta kay ang atong ngalan na listaman sa libro sa kinabuhi. Inigtawag na didto sa imong ngalan. Excited ang Ginoo nga makit-an ka. Excited ang Ginoo nga makita ta. Labi na mga kaigsuonan nga mibarog ta sa pagkinabuhing putli, sa pagkinabuhi nga dili masaway, og sa dili kanang naagyoy pakigdait sa Ginoo. Usas makatabang gyud nato. Number 1 nga makatabang. Number 1 nga maka-impluwensya niini sa atong kinabuhi, ang simbahan. So ako advice mga kaigsuonan diha sa atong pagpangandam, pangita mog mga magwawali, pangita mog mga simbahan nga ang mga magwawali walay bisyo, dili muuyon sa mga bisyo. Kay usas ako agyong na kanabitang nakapabugat sa akong pag-alagad sa Ginoo. Kay doon na po'y mga pastor sad, doon na po'y mga magwawali nga giukihan ra nila ng naay mga bisyo. Labi na kung naay mga bisan mga dili maayo nga mga buhat, giukihan ra nila. Unya ang mga pastor sad nga naapoy mga bata or naay mga anak nga live-in sad, munay mga problema sa mga pastor. Usas mga problema ang pamilya biya sa mga pastor. Labi na kon ang pastor ang anak na paangkan or ang anak na kapaanak, unya wa pay kasal, ang nahitabo maglibin-libin na lang. Unya ang problema kay wala may makadrum sa simbahan, wala may makagitara sa simbahan, pagitarahon na lang, padramon na lang sa simbahan. Ang pangutana ana, nagtuo ba tag Biblia? Ang tubag nagtuo. Unsa may imuhang nasabtan sa Biblia mahitungod sa pagsimba? Unsa may gikinahanglan or requirements aron tinuod gyud ang atong pagsimba ug paghalad ngadto sa Ginoo, aron kini dawaton sa Ginoo ug moresulta kinig panalangin? Ang problema gyud sa mga pamilya sa mga pastor, ako nakita usas nakahatag og bati nga imahinasyon, kana bitang bati nga hitsura sa kinabuhing Kristohanon ang kinabuhi sa mga pastor or sa pamilya sa mga pastor nga naay puyo-puyo. Nakabantay mo nga naay mga pastor nga ang ilahang mga anak na puyo-puyo? Bugat kay na nila. Ang nakapurdoy pagyod sa pakigrelasyon sa Ginoo, kay doon na po'y mga pastor nga moagre, nga muuyon sad nga okay ra na. Okay ra na, gitar bitaw na sa simbahan, drums ra bitaw na, praise and worship ra bitaw na, di bitaw na mao'y muwalig yun. Naapoy mga pastor nga mo okay ra sad.
nga wa sila makabantay, nga maunay number one nga maka-impluwensya sa mga batanon. How about sa inyong simbahan? Naabana nga klase nga kinaiya sa mga pastor? Umang wawali? Nga ang mga pamilya nagpuyo-puyo ra? Ang mga anak na apay bisyo? Unya, inig time sa pagsimba, naka-drums, naka-bass, kusog pa kay manigarilyo, kusog kaayong mga mamay. Unya, ang uban nanganak na gyud, ang uban nakapaanak na gyud, nagpuyo na gyud. Mga igsoon, ang Biblia wala magpakahilom sa mga requirements aron kita angayan og takos nga dawaton ang atong paghalad pagsimba sa Dios. Mohatag og panahon sa paglili sa inyong mga mensahe aron matagaan usab nakog pagtagad. Mahitungod sa inyong mensahe diri sa ato nga programa. Okay. Silia Buntulan, amin, salamat Lord sa imuhang pulong. Nakapaminaw gyud ko, salamat sa imuhang gigamit nga alagad Lord, na bless ko sa pulong sa Ginoo. Okay. Bawal gyud ang sexual immorality. Gikan ni Pastor Dante. Salamat kaayo Pastor Dante sa imuhang pagtumbaya sa tong programa. Ang mga pastor usas nakapahatag bitaw og bati nga dagway hitsura sa mga Kristohanon. Ang pamilya biya sa pastor. Kay daghan kaayong pamilya sa pastor. Gani, doon na pa'y pastor mga kaigsunan. Wala ko magdaot og pastor ha. Giwali na ko ni dinhi, aron kitang tanan, mag-amping og dili ta magpataka og patudlo og mga pastor. Kay dili tanang pastor. Maunay gipakita sa Biblia. Usas ako ang gika istorya kay naa may meeting kagahapon sa mga pastor sa Cebu City. Mahinungdan nga wala ko ka-live kagahapon. Unya nagpasalamat ko sa Ginoo kay naka-live ko karon. Kay ganina naglakaw man mi akong asawa. Kay naami gi pamalit para sa pagpangandam sa lugar diin maoy atong gamiton sa ato ang dakong tigom karong Marso. Unya kagahapon sa among biyahe paingon sa Cebu City, grabing inita. Gapakuyog kog driver, mo'y nag-drive sa kong motor, dayong nag-backride na lang ko. Pag abot sa Talisay, mura na kong matagak kay ang helmet nako kanang bildo sa kanang say tawag ana sa helmet kanang nasa tubangan. Kung ako na siyang pukason para makahanggab kog hangin, ang hangin mura siya og gikan sa sunog. Grabe yung inita. Grabe yung pong inita kunog hapon. Ingon ang driver sa taxi kay pag abot sa Talisay ning naog na gyud ko sa motor kay mura man kog malipong. Grabe yung inita. Nisakay kog taxi paingon sa Iscario. Unya ingon gyud ang taxi driver nga kadtog gyud kunong adlaw mao gyud kuno toy pinakainit. Unya matud pa niya mao daing perting inita kay ning kalit po bundak og ulan. Muna nga ni ulan og nimbaha ang Mandawi kagahapon. Unya wag gyud ko ka pakikita sa tumakig sunan diha sa Cebu City tungod kay dugay kay nahuman pod ang amo ang meeting. Nga naghisgot mi sa dakong seminar nga paghimuon sa mga kapastoran. Niya samtang nga naghisgot mi sa kinabuhi sa mga pastor. Daghan gyud mga pastor matud pa duha gani naay mga asawa.
Munang ako ninggi wali mga kaigsunan dinhi, aron makabantay mo. Aron makabantay ta. Panid-isad ninyo kanang inyuhang pastor. Wala ba nay kabit? Wala ba nay mga kanang ilang mga anak? Kay usas maka-paimpluwensya sa or makapahugaw sa kinabuhi sa Kristohanon ang pamilya sa pastor nga wala malain sa Biblia. Kay usas mga problema, dunay pastor lagi pod nga muukir pod padalaon ang ilang mga anak, ang mga young people nga nakapabuntis, nagpuyo-puyo, di man na makit-an nato sa Biblia. Mao nay usas mga giingon nako kaganina nga ang kaaway nakasud na simbahan. Wala na sa gawa sa simbahan. Nakapenetrate na eh. Kaniadto sa panahon ni Ginoong Hesus, nakit-an ni Ginoong Hesus nga ang simbahan gihimo ng merkado. Gihimo nagtigkambyuhan og kwarta, ilisanag mga kwarta. Nga unta ang simbahan pagkatawgon og balay alampuanan. How about sa katapusang mga adlaw? Kung imong lantahon ang katapusang mga adlaw, even atong tan-ahon, makit-an gyud na mga kaigsuonan sa pipila ka mga simbahan. Nga dunay mga simbahan nga dili na balaan. Dunay mga tigumanan nga dili na putli. Kini dili tungod kay ni hukom ta, kundili ato ning gi-voice out tungod sa gipakita sa Biblia nga dapat unta ang mga nangulo sa simbahan, ang mga magwawali, sila mo ihimplo sa pagkinabuhing putli, sa pagkinabuhi nga dili masaway sa Dios, nga dunay pakigdait sa Dios, nagkinabuhing balaan, ug kanunay gihalad ang kinabuhi ngadto sa Dios. Mao na nga ang mga simbahan naagyud say division, naagyud say pagkabahin-bahin. Kay doon naman po'y mga pastor sad nga dili ang pagkabalaan mao'y agenda, kundili ang lingin og kwadrado para sa bulsa. Maunay usas mga problema. Mauna nga kanunay na akong gi-advise ug ako nagtuo nga gikan gyud ni Ginoo kay naa natas katapos ang mga adlaw. Kay ang Biblia mga kaigsuonan nagsulti siya sa mahitabo sa katapusan ug sa umalabot. Akong mga pagdasig ug ako ang mga advice uban sa akong mga pag-ampo nga inyo unta ning pamalandungan. Una, kung musud mog mga simbahan labi na sa mga syudad o bisan asa mapabukid, musud gani mog simbahan, tan-awa o kilatisa kung mahimo ang pamilya sa pastor. Kay maunay number 1 nga maka-impluwensya sa simbahan ang pamilya sa pastor, ang asawa og ang pastor mismo ug ang mga anak. Wala ba na magpuyo-puyo? Wala ba na pababdusi? Wala ba na kapamabdos? O niya, kung naamang gani nakapamabdos o kaha na mabdos, wala ba na padalaa sa simbahan? Ang uban gipadala man. Nya unsaon man nato ana? Mangutan na taning tuo batas Biblia, Dios bagyod bakaha ang atong gihalaran, Dios bakaha ang atong gikantahan. Kung Dios ang ato ang gikantahan, atong gihalaran, ikinabuhi nato ang Biblia. Sundo nato ang Biblia. Muna nga gipakita na sa atong Ginoong Hesus, sa iyang unyang pag-abot ang Kristohanon bahinon gyud na. Adunay napulo ka mga dalaga ang 5 buang-buang
ang lima maalamon. Mga Kristohano na silang tanan, kanang napulo ka mga dalaga diha sa gihimong sambingay ni Ginoong Hesus sa Mateo 25. Unya, matag-usa nato. Wala ta kana bitang wala ta maingon ko nga wala ka padungga, wala ka tudloi, gitudluan o gipadungog ka. Kitang tanan gitudluan o gipadungog ta. Kung unsa ang angay buhaton aron kita makahalad sa tanan ngadto sa Dios or makasimba sa Dios. Kay dili man tanan nga mga tawo nga niadtog simbahan nakasimba sa Dios. Dili pud tanang simbahan nga nakahalad para sa Dios. Maunay gipakita sa Biblia. Ikaw ug ako, kitang tanan, responsibilidad nato ang pagpakisayod para dili maimpluwensahan ang atong pagkakristohanon sa lihok sa kaaway. Kinahanglan strikto ka. Strikto ta. Kinahanglan kaantigo gyud ta sa mensahe sa Ginoo nga nas Biblia. Doon na tay mga nakatunan. Kay kung wa tay nakatunan, muyon-uyon ra punta na mga ubang mga magwawali, ubang mga pastor nga mopatukar lang sa ilahang mga anak bisan kung naglibin-libin ra. Kay doon na po'y mga pastor nga ilang konsultahon nga okay ra sad. Mao man ay nakapahugaw gyud sa simbahan. Bisag unsaon natong timbang-timbang, maunay nakapahugaw sa simbahan. Mga doktrinang tawhanon og dili manaas Biblia. Si Merlin Saren tinuod yun na pastor makapandol sa uban, example man ang pastor. Salamat pastor makadasig sa pulong sa Ginoo. Salamat sa imong kinabuhi pastor gikan ni Sister Teresa Liz. Si Dante Ruiz bawal gyud na adultery, fornication sa mga pastor. Sa mga pamilya. Sa mga workers sa simbahan. Bawal na. Si Rachel kanang mga tukod og co-op ang simbahan pastor. Okay ra na ba? Na siya pastor, pero ang mga membro rapod sa church ang maka-appeal thanks sa pagtubag. Dili na siya pwede. Kay kuan man na siya kanang naaman na sa tubo god. Nya kung mupahulam ka sa imong Kristohanon dapat wa nay tubo. Nya di man na mahitabo nga wa nay tubo. Si Milda Balandan, maayong gabi pastor from Malita, Davao or Occidental. Salamat sa Ginoo. Kumusta mo diha ang tanan, no? Kamong tanan akong mga kaigsuonan nga nagsunod karon. Aktual nga nagsunod o kaha ang mga mo reply ani. Mangumusta ko ninyo sa inyong simbahan. Kumusta naman ang kahimtang sa inyong simbahan? Status sa inyong pagpangalagad. Si Georgeline, praise God, nasa tama akong pastor na bilong. Shout out sa aming pastor na si Pastor Ferdy Espiritu. Wow, no? Salamat kaayo. Nindot kaayo. Importante gyud ang kinabuhi sa mga pastor. Mauman ay tutukan. So matag Kristohanon mga kaigsuonan, responsibilidad nato ang pagkilatis sa kinabuhi o pamilya sa mga pastor sa ilang teaching. Munang kitang mga Kristohanon dapat dili ta ignorante about sa mga roles diha sa Biblia, especially sa simbahan. Kay ang pagpanganda mga kaigsuonan sa pagbalik sa Ginoo ato ng responsibilidad og matag usa ka tawo dunay responsibilidad ani. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, responsibilidad na sa usag-usa ang pagpangandam. Unya kinahanglan mga kaigsuonan
ang gipakita sa sulat ni Apostol Pablo, kinahanglan iya gitas kahayag, dili ta mga tulog. Kinahanglan mubarog ta sa kinabuhi sa mensahe, mubarog ta sa kinabuhing Kristohanon, sibo gayud sa mensahe sa Dios. Mubarog yun ta, dili ta musugot nga matarog ta, dili ta musugot nga mauyog ta mga kaigsuonan sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kinahanglan naa kanunay ang pagtukaw, naa kanunay ang pagdangop sa Dios. Nya kinahanglan ligdong ta, kanang maayo ta. Ang tinuod mga kaigsuonan, kung imong tun-an ang kinatibuk-an nga gipakita sa Dios dihas bala ang kasulatan, sa panahon nga mubalik ang Ginoo ang iyang pangitaon, dili man ang atong relihiyon, dili man ang atong simbahan. Wala gyud mo ingon ang Ginoo nga inighusay niya sa tao, kay ang matag usa ka tawo husayon magyud niya sumala sa gipakita si Biblia. Dili man gyud mangita ang Ginoo sa imuhang simbahan. Di man siya moingon unsa man ka, Katoliko ka or Protestante, unsa man ka, kanang Iglesia ni Cristo o Sabadista. Di man na niya pangitaon, dili man na mao'y ipangutana sa Dios, dili po na mao'y tan-awon sa Dios. Unsa may tan-awon sa Dios, unsa may pangitaon sa Dios sa kinabuhi sa tao. Di gyud na niya ipangutana mga kaigsunan. Kung ang tan-awon lang gyud nato ang Biblia, di gyud mangita ang Ginoo kung asa kagikang simbahana. Pero ang tanawa ron ang mga simbahan ihay pasikatay, ihay padaghanay, ihay panandutay. Walay pagtinabangay. Pero naay mga simbahan nga nagtinabangay, like sa amo ang mga kauban, sa amo ang prayer and partner, sa amo ang meeting kagahapon, dunay mga kauban nako nga miingon, pastor, ikuyog tika karong pizza 14 sa Alegria, kay doon natay mag-evangelism ko diha, o niya kay duol ramang ka diha sa Alegria, tawagan tika para makakuyog, makabisita pugkos inyong lugar. Alipay kay ko. Karong 14 murag wala sad tay live sa buntag. Pero inig kahapon kung maka ari na akong igsuon dire, ako ang amigo og kauban sa trabaho sa Ginoo, pastor mga kaigsuonan, basig makakuyog po dire sa ato ang programa karong pizza 14. Nya gikan mi anag Alegria kay ako nang pabisitahon dire. Unya usapod sa akong kauban, miingon siya nga naay nag pioneering diha sa hinatilan. Unya nang hangyo taon siya mga kaigsuonan na kung mahimo na ami pagtinabangay. Pero lahi siya og karatula. Lahi sad kog karatula. Pero pareho mi kasing-kasing na ang pagtinabangay. Ko sige, kanang i-add ko kay dili man ko ka-open sa iyang account, kay lakman ang iyang account. Siya mo'y muad nako para ma-accept ra nako siya. Kay ang ubang mga account gilakman. Iya kong gi-add muna nga naami komunikasyon sa uban nato mga kaigsunan nga walay laing gitinguha ang pagsunod og pagkinabuhi sa mga roles nga gibilin sa Dios sa Biblia, labi na sa pagsimba. Importante gyud mga kaigsuonan ang nagdumala sa simbahan. Maubitaw nang ang mga pangulo sa simbahan duna gyunay mga requirements nga gipakita sa Biblia. Even ang mga katabang sa panahon sa mga apostolis na ay mga requirements ang mga katabang, unsa nakaha gayud kanang mga nangulo sa simbahan. Unsa man tong mga requirements sa mga katabang sa mga apostolis nga diin mabasa nato diha sa Buhat kapitulo 6, ang 7 ka mga katabang sa mga apostolis. Di ba? Kasaligan,
Unya, puno sila sa balang espiritu. Puno sila kaalam nga langit nun. Kini ato ning reviewon mga kaigsuonan sa mga katabang. Unya, kanang katabang mga kaigsuonan, mga workers na sa simbahan. Kay ang mga katabang sa mga apostolis aning panahon na ang ilang trabaho kanang pang pag-apod-apod og mga pagkaon ngadto sa mga ilo ug sa mga byuda. Kinahanglan na manggani mga kaigsuonan og requirements. Katabang unsa nagyod kanang naa sa entablado, kanang naa sa pulpito nga maunay muduyog, mutukar, mudrams, mulid. Unya nagpuyo-puyo, unya Ginoo mo'y gihalaran. Wa kaha na mailad sa iyahang kaugaling huna-huna. Nganong naamanay mga inana, tungod kay duna po'y mga pastor nga ilang konsultahon nga okay rahan na pod sila. So magkuyog na sila. Magkuyog na sila. Mangutan ko sa inyo ha, inana ba ang inyong kahimtang? Unsaon man paghimong takos ug angayan sa panalangin sa Dios? Kung inana ang atong kahimtang, magsige ra tag kalisod ana. Ang problema, kung naakas kalisod, naakas kabugaton, naakas kaulayahon, ipanumangil panimos uban. Mga igsuon, maubinay sakit sa tao. Maunay sakit sa tawhanon nga kinaiya. Now atong tan-awon mga kaigsunan ang buhat kapitulo 6. Sa requirements pa lang ha, sa mga katabang. Ingon dinhi sa bersikulo 2. Busa mga igsoon, pagpili kamog 7 ka tawo gikan kaninyo, kasaligan. Kanang word kasaligan mga kaigsuonan, dili dili masubornuhan. Kumbaga dili makabig sa pagkamaritis, pagkalibakiro. Kasaligan kas mga bugat nga mga problema sa simbahan. Kasaligan kas mga isyu nga dili pwede nga madunggan, nga dili makita sa mga tao, labi na gyud speaking about problema. Kasaligan puno sa Espiritu Santo og doon na sila'y kaalam. Kasaligan puno sa Espiritu og naay kaalam. How about sa mga mangulo sa simbahan? Unya, kung moingon tang pangulo sa simbahan, apil biya gyud ng pamilya ana. Apil mga kaigsuonan, labi na ang mga anak. Para sa ako mga kaigsuonan, kay wa magyud koy laing gisunod ang pulong sa Dios ramang gyud. Wa mapug ko maminaw anang mga tao nga moingon nga okay ra na. Kay wa man ko mga lagad aron ang tao mahimuot or aron kahimut-an ko sa tao. Nangalagad ko ug nagwali ko para maalagaran ako ang Dios. Dapat mausad nay naas imong una. Dapat mauna sa naas imong kasing-kasing. Sa kinabuhi sa mga mangulog simbahan mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dunay mga pagtulunan diha sa libro ni Pablo, kapitulo 2 sa ikaduhang Timoteo. Kapitulo 2 or kapitulo 1 ba to? Ako sang tan-awon ha. Or una ba tong ako sang pangitaon kay mura kog na kuan ani. Naulahi ko ani. Okay. Unang Timoteo. Sorry kayo. Unang Timoteo. Kapitulo 3. Mga pangulo sa simbahan. Akong balikon alang sa mga pangulo sa simbahan. Naas unang Timoteo kapitulo 3. Tinuod kining maong panultihon. Ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan, nagtinguha og mga maayong buhat. Unsa man ang mga maayong buhat nga angay tinguhaon sa mga pangulo ug sa mga nagdala sa simbahan? Kana bitawng dili makapaimpierno nga desisyon, dili makaimperno nga buhat.
maunay tinguhaon kanang buhat nga makapalangit, kanang buhat nga makapalipay sa Dios. Unsa may mga buhat nga makapalipay sa Dios? Mao ba nay gitinguha sa mga pastor karon? Mao ba nay gitinguha sa mga magwawali karon? Kanang buhat nga makapahimuot, makapalipay sa Dios. Kay mao man ay gipakita sa sulat ni Apostol Pablo, ang tinuod nga mga pangulo sa simbahan nagtinguha og mga maayong buhat. Busa, kinahanglan dili masaway ang pangulo sa simbahan. Usaray asawa, wa gyoy kabit. Kinahanglan maugdang, maayo. Kinahanglan mapinugnanon sa kaugalingon, kanang mapinugnanon sa kaugalingon dili madala sa kahilayan. Walay bisyo, dili madala, Brad. De usa ka baso, Brad. Dili na ko, Brad, kay pastor na ko, pangulo na ko sa simbahan, Brad. Kuan na ko, Brad, elder na ko, Brad. Kuan na ko, Brad, kanang back up na ko sa simbahan, Brad, dili na ko. Ay usaragod ka baso, Brad. Kausara bitaw, Brad. Dili na ko, Brad, pero time pa kana unsa man na, Brad, bugnaw. Kinahanglan mapainuganon sa kaugalingon, mahigugmaon sa kalinaw. Unya maabyabihon og maantigong mutudlo. Kinahanglan ka antigong mutudlo. Mutudlo sa pulong sa Dios. Mutudlo sa pamaagi sa Dios. Ang pamaagi sa Dios mo'y gitudlo ug ang pulong sa Dios mo'y gitudlo. Dili anang pamaagi sa gusto sa tao. Unya kinahanglan dili siya palahubog ug dili palaway kun dili malumo ug makigdaiton. Unya kinahanglan dili siya naong og kwarta. Kinahanglan maayo siyang modumala sa iyang kaugalingong panimalay ug makapanton sa iyang mga anak aron sila magmasinugtanon ug magmatinahuron kaniya. Kay kun ang usa ka tawo dili maantigong modumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya pagdumala sa simbahan sa Dios? Kadaghan kaayong mga magwawali o nangulog simbahan, lain og asawa. Mao man na gyoy ako moingon gyud kong mausag yun na nga hinungdan nganong naay mga bully ang mga pastor. Tungod ra po na sa gibuhat sa ubang mga pastor. Nganong naay mga bully ang mga pastor. Mao na nga sawa pa gana na mahitabo gilig-on na sa Dios, gilig-on na ni Jesus ang tinuod nga mga pastor, ang tinuod nga mga magwawali. Biayan mo, daog-daogon mo, bugal-bugalan mo. Kumbaga, bulihon mo. Mga igsoon ay mo kaluya. Paglipay mo. Pero kana gi-address lamang na sa tinuod nga mga pastor. So unsay sa pagbalik sa Ginoo, unsay iyang pangitaon? Dili imuhang simbahan, dili ang imong pagkasabadista, dili ang imong pagka-assembly, dili ang imong pagka dating daan, ang imong pagka-iglesyang Kristo, dili na mo'y pangitaon, dili na mo'y tan-aon. Ang tan-aon sa Dios ang atong binuhatan. Binuhatan gyud mao'y tan-aon sa Dios. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mao bitaw nang dunay tambag kay dunay tambag ang Dios alang sa mga gipanalanginan. Ikaw ug ako gipanalanginan magyud ta. Gipanalanginan magyud ta. Ako moingon ko nga gipanalanginan gyud ta. Tan-awa ra gud ang atong kahimtang sa una sa bata pa ta. Kung atong itandi o ikumparar sa kahimtang sa atong mga anak karon. Sa atong sa kulang sa akong sitwasyon, sa akong pagka-estudyante kani ato bata pa ko gikas elementary, hangtod high school, hangtod college, ikumpara nako ron sa kahimtang sa mga anak ron, dako na kaig diferensya. Moingon gyud kong naa natas panalangin sa Dios. Kay sa una, lipay na kaayo mi nga makabalon mi og
kanang uyap or ginamos. Lipay na kaayo mi kanang amo ang balon nga puston og dahon saging papilitan og ginamos. Kasagaran makabalon mi mga kaigsuonan na ay sa elementary pa ko. Gawa sa high school kay naa na toy tag 5 nga or tag 2 man siguro to nga pansit nga naisabaw. Unya murag kanang makakita mi sa mga kauban namo, mga kaila nga magbalon og sardinas sa among nauna dato nakaina sila. Moingon nami nga hayahay nakain ni mga tawhana. Maulaw nami makig-amigo, maulaw nami makigsuod anang mga classmate namo, schoolmate namo nga ngilang balon sardinas kay sa among nauna dato nakaina sila. Sa among time nga nag-elementary ko. Karon ang atong mga anak dili na gani mo balog sardinas. Kung makaingon ta murag sosyal na kaayo. Buti pasabot na panalanginan ta sa Ginoo. Ang kuno nato na kay bati sad kaayo nga sige ra tag mo ingong lisod, pobre. Gipanangalanginan kita sa Ginoo. Ang rason mga kaigsuonan para kaantigutan mo panalangin sa uban. Mao ni pangitaon sa Dios. Kung nagpulos ba ang panalangin sa Dios sa ato ang matag kinabuhi? Unsaon aron mapuslan ang paghatag sa Ginoo og panalangin? Unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 18. Ingon siya dinhi nga sulti sila sa pagbuhat og maayo og pagpadato diha sa mga maayong binuhatan sa pagkamahinatagon og sa pagtabang sa uban. Bersikulo 19, niining paagiha makatigom sila og bahandi nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan alang sa umalabot ug maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Sumuni pangitaon sa atong Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Dili ng pagtuo. Ang pangitaon sa Ginoo ang binuhatan, ang tan-awon, ang eksaminon, ang kilatison, ang binuhatan. Kay ang binuhatan maunay mutug-an sa tinuod nga pagtuo. Ang pagtuo makaluwas ba? Sa panahon nga muatubang na ang tao sa hukmanan, ang pagtuo ba'y mo saksi? Dili nga atong binuhatan. Tan-awon nato sa Santiago 2. Santiago kapitulo 2 bersikulo 14. Anamoy Biblia diha mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Bersikulo 2 14. Ang pagtuog ang buhat. Mga igsoon unsay kapuslanan kon ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Ang tubag sa Biblia, dili gayon. Nakay pagtuo, ang usa ka tawo naay pagtuo, pero sige rag puyo-puyo. Sige rag pangabit. Sigig dala diha sa simbahan. Nagpagamit sa simbahan. Nagbisyo ra. Unya kung walihan, ang pastor nga nagwali, mao'y kasilagan. Mga igsuon, maunay nakapahugaw sa simbahan. Maunay nakapahugaw man sa simbahan. Dili man ang mga unbeliever. Munang magbantay ta. Muna nga usas ako ang amo ang gihisgutan mga kaigsuonan, mga nasinatian namo sa amo ang pagtudlo sa Biblia, pagdumalas mga tao. Mabugatan gid mi. Kay naay mga Kristohanon, kusog kay mo inom. Kusog kay mo kantag bidyokihan.
kusog kay manugal. Atong hinumduman ang pangitaon sa Ginoo sa iyang pagbalik, dili atong pagtuo, dili sad ang ato ang simbahan, dili ang inyong simbahan, kundi ang atong binuhatan. Haom ba ang atong binuhatan sa mensahe sa Dios, sa mga pagtulunan sa Dios? Usa sa ako ang mga nahimo nga pakigsultihanay, matod pa, ay dili namin ni Pastor Gideon kay dili siya musugot nga nagpuyo-puyo, padalaon, pagitarahon. Unya, okay raman di ay sa ubang pastor, ato na lang mi. Sige, adto mo pagkuyog. Pero, hinumdumi ninyo, dili kumuundang sa pag-ampo sa Ginoo alang ninyo. Kay mahal tamong tanan. Dili man sad ko muuyon aron inyo kong daygon. Kaysa ako ang pagkapastor, giklaim na ko nga maunay akong gasa, maunay tawag sa Ginoo ang pagwali ug pag-atiman sa kalag sa tao. Giatiman ko kamo sa pulong sa Ginoo, dili sa pulong o gusto sa tao. Ako lang mga pag-ampo nga sa dili pa mobalag yung Ginoo nga kitang tanan makaamgo. Katong wala pa kaamgo, makaamgo. Pastor, maayong gabi. Mangutana lang ko, Pastor, ang Kristohanon ba pwede ra mag-apil-apil sa politika? Parihaan ng mudagan o eleksyon? Salamat sa tubag, Pastor. God bless. Mangutana ko nimo, Brother Gasper Golo. Salamat kaayo sa imong pangutana, pero mobalos ko pangutana. Isa ko motubag aning imuhang pangutana. Nagampo ka sa ato ang nasod nga na ay presidente, vice president nga matarong? O kaha nagampo ka sa imong syudad nga naauntay mangulo nga matarong? O nagampo ka sa imuhang probinsya nga naay gobernador nga matarong nga magdala? Kung nagampo ka nga dunay mga magdumala nga matarong, tubagan ni imong pangutana. Usas ako ang nakita mo ni. Isip nag-training ko sa mga prayer warrior. 5 ko katuig nga nag-training. Ingon nga mga intercessor sa atong nasod. Usas ako ang nakatunan mo ni. Daghang kayo mga Kristohanon nga nagampo nga Lord, tagaimig matarong nga presidente, tagaimig matarong nga mga senador, mga mayor, mga vice mayor, mga city councilor, tagaimig mga matarong kanang alagad nimo Lord. Unya na ay magpapili na ituboy nga pastor. Muingon dayon nga, dili maayo nga ang pastor, mudagag pagkapolitika. Saan naman ini ato ang nakatunan? Sa ato apa di ay pastor, bisag dili na ta magsimba basta maayo lang tag binuhatan, okay na? Wala sad ko mag-ingon. Wala sad magpakita ang Biblia nga maayo kag binuhatan di ka mo simba. Kay kung dili ka mo simba, asa dapit ang imong maayong binuhatan? Salamat kaayo. Si Vicente Panin, mangutana ko pastor, okay ra ba na sa mani nagsad usa ka Kristohanon mag-GCash? Magsin usa man ni, okay ra ba na nagsid usa ka Kristohanon mag-GCash? Unsay buti pasabot nimo si Sister Vicenta Panin
about sa GCash. Palihog ka nang iklaro daw para maklaro po nako pagsabot. Salamat kayo. So daghan na kay nangutana. Si Elsie Erasada, correct gyud pastor. Tinuod biya na. Unsa man to si Pastor Eddie Villanueva, unsa ganito iyang kuan, senador no? Daghan ka itong mga Kristohanon nga ni back up. Apil ko nga ni back up atong prayer. Pero ang uban po daghan kaayong may asaway. Ay, kining kinabuhi sa tao. Kayon ko nga og tao ray paminawon makalibog. Pero muna nga kung nagampo ka nga tagaan sa Ginoo og mataro nga Pangulo, Presidente, Vice Presidente sa kunang gikaingon, mga Pangulo sa tanang mga ahensya sa gobyerno. Mapolitika, magdili politika. Malipay ta kung naipastor nga ituboy. Malipay ta nga naipastor nga. Like ni Joseph. Si Joseph, gipili sa pagka-gobernador sa Ehipto. Kung imong lantaon, alagad sa Dios. Grabe siya karespetador nga alagad sa Dios. Kay wa siya motugot nga makasala siya batok sa Dios. Adlaw-adlaw siyang gitintal. Pero adlaw-adlaw sad siyang midagan palayo sa tentasyon. Gihimo siyang gobernador. Alang sa mga Kristohanon nga na ay mga doktrina, nagampo nga maayo ang ato ang nasod. Unya kung naay magpadagan nga naituboy nga pastor masuko, dili sad na mao. Salamat Pastor Gideon, na bless ko sa pulong sa Ginoo. Glory to God. Pastor, maayong gabi, pwede ko mangutana pastor, okay ra ba ang pastor mo apel anang brotherhood or fraternity pastor? Salamat sa pagtubag. Dunay giingon si Apostol Pablo nga kung adto sa buhaton niya ang tanan para pagkabig og tao. Kung dunay pastor nga miapil og fraternity, nasay mga discussion nga makapasabot nganong miapil sa pagka or ni apil sa fraternity. Pero unsa man klase nga fraternity or brotherhood, no, kay naa may mga nindot nga naamay mga brotherhood nga kanang makadiyos, makatao, makabayan. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, nindot man og mga maubitaw ng nindot man og mga tinguha. Mao nang naa sila, nakakuha sila og license sa atong nasod. Dili rin pwede na dili ta magsimba kay sa pagsimba di ta makakaton. Oh. Kristohanon ba nga mujikas? Kristohanon ba nga mujikas? Okay. Para asa ang Gcash? Kanang musin ka og Gcash? Kanang Gcash, wala ay lang gipasabot na kwarta. Di man ta makagamit og Gcash kung watay kwarta. Cash in, cash out. Kung ang usa ka Kristohanon mo padala pinaagi sa Gcash, o man ay problema. Importante, naghatag siya or nagtabang siya, uban ang gugma ug kalipay nga matud pa sa Biblia dili pinugos bitaw. Salamat kaayo, no? Si Esther Bisinta. Si Milda Balandan, tama jud pastor. Si Gasper Golo, salamat kaayo pastor, kay para jud nako nindot ang nagdumala na ay tinuod pag-ila sa Ginoo. Glory to God. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Gasper, brother Gasper, no? Salamat kaayo sa imuhang panahon. Okay, no? Atong pagtagad mga pangutana dire. Si August Perdes, matod pa, maayong gabi pastor, pwede ba sa isa ka Kristohanon ang magpa-arawan 12% ang taubo? Sa kung imong tan-awon ang mga Israelita, murag naa to sa Levitico, kung ang mga Israelita magpautang sa ilang isig ka Israelita, gibawalan sila sa Dios sa pagpangayog tubo. For example, ang usa ka Israelita
magpahulam sa iyang isig ka Israelita og 2,000, magpaabot ra pod siya kung kanus a bayran. Importante 2,000 rasad, dili gyud na pwedeng tubuan. Pero kung dili gani Israelita ang manghulam, patubuan. Ang mga Israelita sa atong panahon karon, mga Kristohanon. Kaya mga Israelita mauman ang katawhan sa Dios. Gawas sa mga dili Israelita, dili man katawhan sa Dios. So gawas sa atong panahon karon, gawas sa mga dili Kristohanon or gawas sa Kristohanon, dili gyud na sila mga Kristohanon. Kung kita mga Kristohanon, doon na tayo negosyo kanang pautang bitaw. Kung naay mga dili mga Kristohanon nga muutang, pautanga nga naitubo. Sumala sa sitwasyon sa Biblia. Pero kung ang isig ka Kristohanon nimo mangutang, kana og yung tinuod nga Kristohanon, ayaw pod nang dili kanang hilaw-hilaw ra pog Kristohanon. Kay base gigamit ra po ng pulong Kristohanon aron makautang. Kay nganong moingon ko nga kanang tinuod gyud nga Kristohanon, kay ang tinuod nga Kristohanon mo bayad gyud nag-utang. Kay matud pa ni David, ang dautan di gyud na mo bayad og utang. Alang sa mga nagpautang, akong advice ninyo, ila-ilaha gyud na muutang pod ninyo. Kay maayo ra biya kay nang kanang mangutangay, maayo kay nagkinaiya kung mangutang. Pero mao nay panganinglon, ambot lang. Pero kung tinuod na Kristohanon, dili na magpaabot pang paninglon. Usas mga sakit bitaw sa tao karon kaning utang. Pero doon ako'y natugkad nga sa akong pagtuon sa Biblia. Doon ako'y natugkad or doon ako'y naapsan nga rason unsa gyud hinungdan nganong ang tao mangutang. Dili tungod sa kalisod. Ako moingon gyud nga dili na tungod sa kalisod. Ang number 1 una sa tanan nganong ang tao hingutang tungod kay hingibugon. Kay kung ang tao dili hingibugon, di gyud na siya magkalisod. Ang taong hinigibugon mga kaigsunan dili na palupig. Kanang hingibugon, di na palupig. Dili na siya gusto nga walay iyaha, naapoy iyaha. Unya mangutang gyud na. Niya dili ra ba gyud na mahutdan pug utang. Kay hingibugon man, dili man na siya magkontento. Dili na siya maghulat sa timing, sa blessing, sa panalangin, di na siya kahulat. Unhan niya kanunay ang pamaagi sa Dios. Nya tungod kay hingibugon siya, musuhod ang kalisod, munang makapamugo siya pangutang. Nya daghan mga tao nga nangutang, di kabayad sa utang, mangutang na pod para ibayad sa utang. Unya ang matag giutangan do na toy tubo. Munang usa sa balita mga kaigsuonan nga usa taon ka sa security guard sa Cebu. Awa na, manay kinabuhi tungod sa utang. Isig ka security guard ning tabang para makakaon nga mohatag na lang kuno ang ubang security guard kay grabe pug kunong pagkautang. Mao bitaw nang sa Exodus pa lang ang mga katawhan sa Dios gidid-an gyud og pagpangibog. Kay bisan ikaw, ako, kung naaragyo ko'y kaibog mga kaigsunan, di na. Daghang pwedeng kautangan. Unya, kung daghang kang utang, musuday ng pagpamutbot. Wala. Muna nga, diri sa atong programa, mga kaigsunan ko sa Ginoo, kuhaon nato ning pangibog. Di nato tugutan nga, Kristohanon taghingibugon. Salamat kayo sa inyong pangutana. Okay. Pastor, okay ra ba nga ang ikapulo ipadala sa GCash kada sahod? Pastor, salamat. Pastor Felix Mantog Jubilin. Actually, sa ako ang ikanapulo, wa pa mong ko'y GCash ato sa una, Palawan o Emulir. Kaysa ako nang gikaingon, sukad nga nakasabot ko sa Biblia,
wa na gyud ko mogamit sa akong ikanapo. Tinuod gyud ang Biblia nga ang ikanapo iyawi gyud og pultahan sa panalangin. Kay sukad ko nga wa ko mogastos akong ikanapo. Kay siyempre naamang ko'y income sa trabaho ko og taxi. Nang habal-habal ko, naninda ko. Yan, naninda akong asawa. Nagyumi ikanapo. Unya matag karon og unya na ay ihatag ang Ginoo nga panalangin, kuhaan gyud namo na ikanapo. Gawas lamang kung ang Ginoo moingon nga kani para ni sa bayranan sa kuryente, sa wifi. Adili na namo na kuhaan kanapo kay mawagtang makulang masad. Pero kanang amo agyod, kuhaan gyud nako nag ikanapo. Kanang akong ikanapo, dili nako na gamiton sa simbahan nga akong dumala. Wala nako na gigamit. Kanang akong ikanapo, wa nako na gamita sa simbahan nga akong gidumala. Ako nang gipadala sa pastor nako. Kinsa gani ang mga pastor nga kanabitawng nakadasig, nakalig-on, nakatudlo sa akong pagkaalagad sa Dios. Dito na ako nagipadala. Sa una, Palawan. O pamanay ka sa una, Palawan. Or Cebuana. Daghan mga pwede na to nga mapadadaan. Karon, dali na kayo. Like sa ako ang pastor. Yung siya pastor, pwede ba ko makautang? Ko ayaw na utang. Dili ni ako inyuhan ni. Gcash. Sin Gcash. Ako ang ikapo. Sukad nga ako nang gihimo. Kanunay na ako nang gitestimony. Ibin ang akong asawa. Stricto kaayo ming duha. About ikanapo. Kaganina, ikan mislungsod. Ingon siya nga, gikan ko syudad. Kapon. Iya kong gikwintahan. Asa man ang kuan ani. Kay kuhaan ko na ikanapo. Okay. Mauning kwartaha o niya i-times 0.10. Muna resulta, muna amo ikanapo. Niya amo ng tigumon. Di na mo gyud na gastuhon. Kay nakasuway mami. Nakasuway, sultihan ta mo, nakasuway mi nga. Dito mi sa Cebu. Wala na mi bugas. Pero naami 9,000 kanang ikanapo na mo. Imagine ha, 9,000. Kanang 9,000, kumbaga ang amuha na, pila man na 80,000 kapin. Sakto ba? 80,000 kay 90,000. So na ay 80,000 unta dapat. Pero wala na, gigamit na sa ministry. Gigamit na sa mga lakaw, gigamit na sa simbahan. Kay daghan man kayong church planting man gyud ang ako ang gasa. Unya, niabot sa puntong wa may bugas. Unya na may ikanapo. Amo ang ikanapo ha? 9,000. Ingon akong asawa, ugamit ta sa ikanapo bes. Ingko nga, ako sang gibasa sa Biblia. Kung atong gamiton, atong bayran. Unya, dugangan pag yun nato og bayad. Hilak siya, kay di pa man siya kaayo kaapas atong panahon na. Sa lisod kaayo makapamanag pastor. Hilak siya, pati hilak niya. Naman akong asawa, pati hilak niya. Ingon na siya, kung di ka mo sugot nga gamito na to na ikanapo, kisa maday mo kaon ana. Kung dili kita, alagad sa Ginoo pero dili kita. Ang nagmentor, ang naghago sa kuha. Kabalo ko nga dunay pastor nga nagampo sa Dios para sa kuha, para ko makalahutay, para ko mabumbarog, para ko mulig-on. Di ko makabarog, di ko malig-on. Di sad ko malipay. Kung walay mga tao nga nagsakripisyo nga nagampos Ginoo para nako. Sila ang takos og angayan nga mukaon sa akong ikanapo. Dili kita. Aperting hilak niya. Iprangka gyud niya, lisod kaayo makapamanag pastor. Pero inana ba tanang mga asawa? Kay kung inana ang tanang asawa sa mga pastor,
pareha ming mga pastor. Nga stricto ka na po. Sukad ato, ni ana siya nako, wala pa ko'y motor ato ha? Wa pa ko'y motor. Ako na is testimony, wa pa ko'y motor. Nanghulam pa kog motor sa akong igsoon, si Pastor Sapre. Kagang-kagang pag itong motora. Wa pa ko'y handbrake, foot brake ra. Hapit pa kong madiskrasya sa opera. Ang habal-habal ko. Tinuod ni akong istorya. Ako nang ma-experience. Ingon siya nga, unya nagtrabaho pa ko ato. Isa kong mauna, di ka musugot nga atong gamito na ikanapo bisag wa tay bugas, pangutang sa imuhang gitrabahoan. Suko kay siya. Pangutang. Unya na ako atong radyo. Nagdala na ko radyo 97.9. Unya, ang wali pagyud sa kauban akong pastor nga akong gipawali sa atong programa, naghisgot nga ang pastor bawal mangutang. Unya pagkalunis, mangutang ko kay dili lagi na ako ipagamit ang akong ikanapo, pero dili na ako'y desisyon, ako ang desisyon nga dili ipagamit. Kung imong lantawon, di gyud na pwede nga ipagamit ang akong ikanapo, di wa gyud na itugot sa Dios. Mas pilion ako ang pagpangutang kaysa mugamit ko sa akong ikanapo. Nangutang ko. Pero before ko nangutang, nagdaig usa ko sa Dios. Daig ko dito ko sa babaw sa house of prayer sa amo ang agalon. Kinaama sa house of prayer. Daig kog maayo ha, daig kog kanta. Pag human ako daig, pag daig na kong pauli, muagi kog opisina, mangutang ko. Pilay akong utangon? 2,500 para ipalit na kog bugas o para sudan. Pag human na kog daig, niring bitaw tong akong cellphone nga keypad. Kani pa may akong cellphone o katong keypad na ko sa una. Giingnan ko, pastor, kuhaa ang 2,500 sa Palawan. Di akong tubag. Ako ang tawagan kay Tix Raman. Ingko nga, nganong nihatag man ka nako ani? Ingon siya, samtang nag-atang ko sa tindahan, wa pa man kay namalit, pag abli na ko hunos sa butanganan namo sa mong halin, na ay 2,500. Unya, paghangad na ko sa panganod, nakit-an nako ang imong hitsura. Iya ko nung gilugod ang iyang mata. Paglugod niya sa iyang mata, mao na'y testimony sa nagpadala ha. Paglugod niya sa iyang mata, pagslantaw niya balik, ang ako gyapon ko nung hitsura na puro madiyas panganod. Ingko nga pananahon gyud na siya. Ako maingkong pananahon mo na say buhing pananahon. Hilak siya nga iyahang gihatag ang 2,500 kay maura toy halin. Kabalo ba mo mga kaigsonan? After ato, nihatag na sad siya after 2 weeks. Nihatag na siya 10,000. From 2,500 nihasag siya 10,000. Didto nakasabot ang akong asawa nganong dili ko musugot nga kuhaon nako, gastuhon nako ang akong inapo. Di man ko main-ani kung dili pa ko istrikto sa akong ikanapo. Di ko katestimony ninyo kung dili pa ko istrikto sa akong ikanapo. Muna nga nahitabo, nasunog ang motor sa akong magulang. Oto nga nagsibing-sibings mi og kwarta. Dili na ikanapo, kay po ako nang gipada. Ako nang gipada sa mga pastor nga nahimong bless kanang nakapalig-on sa akong pagpangalagat. Nga doon ako'y nakatunan nila. Human ato mga kaigsonan, nagsigi kog daig, sige kog magkanta. Unya na ay mga blessing like katong 10,000 anapog ko'y ikanapo 1,000. Katong 2,500 na ako ikanapo 250. So 1,250 savings na to sa akong ikanapo. Ako na po ipada.
Kabalo ba mo? Sa sige kog daig, sigig tuman gyud sa pamaagis Ginoo. Mo nang doon ako'y kaisog nga musir ani. Gitawagan kog usa kay gayon nga paduon kog lapu-lapo kay palitan kog brand new nga motor XRM. Brand new nga motor ha, 63,000. Sukad gani hatag ko sa akong ikanapo. Wala ko moingong sukad nga nagdawat kog ikanapo. No, dili na maoy gipakita sa Biblia. Sukad nga naghatag ko sa akong ikanapo. Sakto gyud ang giingon sa Biblia. Ablihan niya ang bintana sa mga langit. Sunod, stricto, grabe na may ka-stricto ato. Kay nakasabot akong asawa. Unya, plus ato, na ay mga blessing, katong gihalinan mig baboy, gipalit na mo gyuta, gitukurag simbahan. Dayong hinahinay, naumol ang simbahan. Unya, maoy roy gidalas akong estudyante sa bisik pastoral. Nya dunay usa ka babae ni ingon, pastor, kanang imong gitukod og simbahan, kanang gipalit nimo gyuta, ikapalit na ta nagmulticab. Ingon ko nga ihatag ra na ni Lord. Sige na kog daig, kompos kog mga kanta, daig ra gyud. Niya grabe ka bisis ministry. Nya ang iya sa Dios, iya gyud na sa Dios, di gyud na mahitabong ako. Usa kay gayon giingnan ko sa naining tawag. Unya time pagyud ko nga nagdawat kog mga prayer request kay naamang ko sa radyo ato. Na ay mga prayer request ako nang isulat. Unya nagyo ko'y time para ni Lord. Ako nang dados mga pag-ampo. Nya dili biya na moingon ko nga mubo ra ng oras gamiton ana. Kay moangayo ra ka didso, di mo na mao. Acts of prayer, muday gyud kas Ginoo, musimbag gyud kas Ginoo. Awitan nimo ang Ginoo. Kanang makasud gyud kas ang presensya aron makapanugilon ka sa mga panginahanglan sa mga tawo nga Lord, mauni panginahanglan sa akong igsuon, mauni panginahanglan ni sister, brother, mauni panginahanglan sa imong alagad. Nindot ta kaay kung makasud ng kas presensya, unya masugilo na nimo ang tanang panginahanglan sa mga tawo nga tus Ginoo. Taliwala sa akong prayer mga kaigsunan, ang akong cellphone katong duha katong keypad og kani silent yun na. Ang katong keypad nag-blink man na. Buti pasabot na ay nitawag. Paglantaw nako, taliwala sa ako ang prayer. Ngano pong nakamata ko, niundang ko sa akong pag-ampo kay napahong ang microphone, napahong pod ang gitara. Mao na nga ning mata ko kay nipahong man akong gitara, nipahong pod akong microphone. Paglantaw nako sa mixer, nagsigara man. Di akong giduol, akong gi-off, o niya akong gi-on. Pagbalik nako sa akong microphone, nintingog raman. Pagkuskus nako sa akong gitara, nintingog raman. Nakalantaw ko sa akong cellphone na amay ni bling-bling. Di ako ang gipunit, akong gitanaw. Pagtanaw nako, tawag man, di akong gisud sa bulsa. Padayon kog kanta. Karon naa may tingog sa akong sud. Tubaga. Di akong gitubag. Sa akong nauna, basig prayer request. Okay, damadala na ako sa mga pag-ampo. Di akong gitubag. Ko, hello? Ingon dahin siya, pastor, para imo hagyod. Kung unsala man di ay, lakay prayer request sa dili, para imo hagyod. Ingon siya, gitiksan tikaw, wa gyud ka mo tubag. Wa gyud ka mo reply. Gitawagan tikaw, wa gyud ka mo tubag. Gikan sa permirong tawag na hurot na lang ang ring, wa gyud mo tubag. Ikaduha na kong tawag, wa gyud ni tubag, na hurot na lang ang ring. Unya, human sa ikaduhang tawag, ingon na siya nga, Lord, ikatulong tawag na ako ni Pastor Gideon, kung di gani mo tubag, dili ni para iyaha, para nis buhol. Karon kay imo man gitubag, para imuhan ni. Ingon siya, unsa man di ay na, ingon siya, hali dire, ari ako karon, kay gitagaan ka ni Lord og multicab. Nganong nahitabo na?
Kay ang Biblia nagsulti, ayaw tikasi si Lord. Ang iya ni Lord, iya ni Lord. Halari ang Ginoo og pinakamaayo. Mutuo ba tag Biblia? Ngunay pangutanan ako ba? Mutuo ba kog Biblia? Akong asawa giingnan, mutuo kag Biblia? Yes, mutuo. Nganong di man nato buhaton kung nintuo ta? Panultihon 3:9 hangtod sa 10. Panultihon Kapitulo 9, Kapitulo 3, versikulo 9. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniyag labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. Muna nga sukod ato, wa gyud ko mo gasto sa akong kanapo. Wa gyud ko mo gasto. Di sad nako pwedeng himo ang offering ang ikanapo. Di ko mo ingon nga kani ako ning i-offering. No, lahi ang offering. Lahi sad ang ikanapo. Lahi sad tong tabang. Kung mutabang, lahi sad. Muna ako asawa, dili mi basta-basta muhatag og kanapo. Dili sad mi mugasto sa among ikanapo. Kay kanang among ikanapo, yawi na sa panalangin, sumala sa Biblia. Munang ihatag yun namon ikanapo. Amo nang i-GCash, among ipalawan, amo nang ipadala. Kay dili man dool nako ang ako ang pastor. Daghang mga pastor nga nagdawat sa akong kanapo. Sukad nga stricto ko ani, wa ko pasagdahin ni Lord. Ibin ang akong balatian, giayo ni Lord. Mga kalisod, gihawas ko sa Ginoo. Yes. Muna, naaragyod sa tao. Naaragyod sa tao. Okay? Muhatag kog panahon, no? Dire ni iyon, dire nga, okay, ako naming nabasa uban about fraternity. Pastor, okay ra ba? Okay. Salamat, Pastor, tubag kay ako anak mo, GCash man God. Okay ra kay na. Pastor, okay ra ba na dili pa Christian nagpakasal sa Christian? Okay kayo. Depende sa ilahan ng kanang commitment nila. Maayong gabi, Pastor. Okay ra ba na dili pa Christian nagpakasal sa Christian? Dili pa Christian nagpakasal sa Christian. Okay kayo kay dili pa siya Christian pero nagpakasal na Christian. Pero ang pangutana na katong Christian, okay ra ba nga ang dili Kristiyanon ang iyang ipakaslan? Kay ang Biblia nagsulti man nga ayaw pakighiusa sa mga dili magtotoo. Ang problema ato katong Christian nganong nakighiusa sa dili magtotoo. Ana na siya. Si Juwin Mohilio, maayong gabi, Pastor, pwede ra ba isa ka Kristohanon magdulag online games pareha anang Mobile Legend? Dili okay. Kay makaagaw pansin na. Makaguba na sunahuna. Makaguba nas oras para sa Ginoo. Ang management, time management, maguba. Wa gupog kay mahimo ana. Di na makatabang aron mapasidunggan nimo ang Dios. Ang akong ikanapo sa GCash nako gina paagi, Pastor. Okay ra siya, Pastor? Yes, ako ang ikanapo GCash na. Na ko'y GCash, ako na gi pada akong ikapo through GCash. Pastor, bisan og dili ka mosimba, makakaton ka og mupuyo sa pulong sa Ginoo, pero og makasimba labing maayo. Yes, gikan si Sister Teresa Liz. Si Joy Labandero, Ginoo o wala nagbapayad kundi siya pa ang mutabang. Pasangil na lang na ika-10 butbot ikanapo guro gantang bugas butbot. Ma'am Joy, salamat kaayo sa imuhang paghatag. Unsa gani ang imong naas ka imong kasing-kasing maunay naas imong pulong. Salamat kayo sa imong pagtumbaya. Ang akong ik-advise nimo, basag Bible, tuohi kay maunay mensahe ni Lord. Dili na mensahe sa tao. Maura nay akong ikasulti niya. Salamat kay sa imong pagtagad. I-bless ka ni Lord.
Si Felix Mantog Juvelin, tinuod kayo pastor na kung imong ibahinan ang Ginoo. Actually dili na bahin sa Ginoo. Iyag yun na sa Ginoo. Dili po tama yung bahinan nato. Kita mo'y gibahinan gani kay ihatanan, no? Ginoo nagpanalangin gyud. Si Dimple Escartin maayong gabi atong isuon nga naa sa Norway, no? Sa Norway. Maayong gabi Sister Dimple, ang Dios magpanalangin ninyo diya. Kumusta inyong mga Bible study with Sister Maricel Henriksen, no? Salamat kaayo sa inyong kinabuhi. Ang Dios magabless kaninyo tanan. Si Rachel dire ragyod ko makasabot pastor kabahin sa ikanapo himaya sa Ginoo. No tanan, no? Si Rachel, no? Salamat kaayo. Na bless pod ang iyang alagad sa Ginoo sa iyang simbahan. Si Nel Rim, dulot sa bukog testimony pastor about tithes. Amen, amen. Salamat sa Ginoo. Sa una di man ko mohatag ka na po. Sultihan ta mo mga kaigsonan, ga-eskwela kog high school. Working student. Insik ang akong amo. Ni-offer siya nga pa-eskwelahon ko niya. Bisag unsang kursuha. Pero wala na moabot na ko ang ofera kung wa ko gibuhat. Nananghid ko sa akong amo. Insik akong amo. Naasay ilahang Dios. Lahi ilang Dios, lahi ako ang Ginoo. Nananghid ko nga, ma'am, sir, manimba ko Dios sa ako ang Ginoo. Dito simbahan sa assembly sa First Bridge, Desmaktan Lapu-Lapu. Gibayik ra nako na. Na ako'y mga testimony ganing namunit ko kwarta dito sa patay. Ako pong giupiring. Naikausa nga nagwali si pastor nga grabe gyud kong igua. Grabe gyud kong igua. Hilak gyud ko. Niuli ko nga naghilak. Nya akong isuwayan. Pirmiro na kong hatag yun. Tulok ka slice bread. Kanang tulok ka slice bread. Nga pan. Naulaw pa ko paghatag anak sa pastor. Ako panggi tago-taguan ang tulok ka slice bread. Kay gapaboy pa man ko ato. Nimba ko sayo ko abot simbahan. Tago-tago ko sa ako ang slice bread. Nya naulaw ko nga muhatag ka slice bread tulok ka buok. Walay pares. Uni ang uban. Wa gyud ko kabalo kung sa poy gihatag ya. Naapoy nakit-an nako nga mga prutas ilang gihatag sa pastor. Kabalo man gyud ta nga sa tawhanon moingon nga bless ang gihatagan. Pero ang Biblia nagsulti, bless kayo ang nakahatag. Kay damor kang muhatag, damor kang hatagan. That is a principle, Bible principle gyud na siya. Prinsipyo na sa Ginoo. Pero sa tao moingon nga bulahan tong nagdawat. Pero ang Ginoo may yung bulahan tong naghatag. Naulaw gyud ko. Ikaw nga bulahan man gyud naghatag, bahalag tulo ni ka slice bread. Hatag nako ni. Hatag gyud ko. At inig ka Domingo, hatod ko dito slice bread. Kabalo ba mo ang gibalo sa Ginoo? Gipa-eskwela ko sa akong amo. High school, diha ko ni graduate sa Abiliana National High School, Cebu City. Section 1 ko diha. Taas kay ko grado diha. Unya pagkakita sa akong amo nga taas kay ko grado bisag worker ko. Gi-offeran ko bisang unsang kursuha, pa-eskwelahon ko UV. Even sa Cebu. Yose. Ya, diri ko sa Negros Oriental State University nag-eskwela. Nakatungha. Muna nga kung akong nakita kung musunod ra gyud tag Biblia, unsay pamaagis Biblia musunod ra gyud ta. Di gyud pakyason sa Dios ang iyang mga saad. Sa una, unsay akong trabaho, delivery beer, soft drinks. Pagkadusingot ko diha sa Mabulo, gikan sa kanang Ayala dapit, daing Mabulo paingog isim, bayik ko ron ako na, nagkabulingit ko diha. Sigig deliver anang soft drinks, magbayik ra. Pero kung gitinguha, makasimba ko ni Lord. Kay diha ko makasimba, sa dihang makasimba ko, makakaton ko sa pamaagi ni Lord. Muna nga
Moingon ko nga, tinuod yun ang Biblia. Idasig yun ako na ninyo. Tinuod yun ang Biblia. Tuuhi lagi ng Biblia. Panalanginan lagi ta. Si Noel Geraldino, salamat sa Ginoo na bless ko kaayo pastor sa imong testimony. Si Felix Mantog, hallelujah, glory to God, Jesus, salamat sa imong kamaayo. Tinuod pastor na maayo kaayo ang Ginoo sa bisan sa kalayo sa akong pamilya siya kanunay. Nagpanalangin. Si Jojoy Banhoy manggabi si Pastor Fee Barontoy manggabi ninyong tanan, no? Si Pastor Bel Brofal, Pastor Bel, maayong gabi ninyo diha. Atong mga igsuon naa sa Danau, no? Mga tao nga alagad sa Dios gipanalanginan pag-ayos Ginoo. Salamat kay sa inyong pagtumbaya. Usapon ni sa ato ang kanang nakapadasig sa akong pag-alagad kay naila-ila na ako ni Pastor Bel katong training sa amoa sa una sa J12. Actually nagka-under po kong training sa J12 sa unang panahon. Diha sa kuan, first na akong nakitaan si Pastor Bel katong nagwali siya diha sa Liluan. Na ito simbahan diha sa Liluan. Konsolasyon ba tong Liluan? Konsolasyon. Di na ako kay nono basta kay first time na ako nakitaan si Pastor Bel nga nagwali. Karon dalag simbahan. Si Jocelyn Oliger, parehas sila pastor dili Christian. Ako man ni anak pastor kay ako paman lang ang Christian. Sige. Importante malid ninyo sila. Importante ra. Ilid ra. Si Romilita Bugais, amen, kung mauhatag ka sa ikanapulo, jud ka makabsan. Si Swerte, nag-ingon jud ang pulong sa Malakyas 3 Gs. Pastor, kinahanglan jud ta muhatag. Amen, no? Amen, pastor, sa pulong sa Dios gikan ni Risa Hogoder. Si Susana Pablio, tinuod jud na pastor kun magmatinud-anon sa ikanapulo, dili jud ta mahubsan sa panalangin. Salamat sa imong kinabuhi, pastor. Wow, no? Ato igsuon gikan sa Thailand. Sister Teresa, pastor, pagkamaayo sa pulong sa Ginoo pinaagi nimo. Dalaygon ang Dios. Okay, no, sa atong oras dire alas 9:44 mukantas ako. Ako saning patukaron ang awit Makalangit Milagroso nga gi-request dire sa atong programa. Matod pa ni Rosan Pisan Gulo, pangandoy nako pohon pastor itugot sa Ginoo pohon, makasuroy unta mi diha sa inyong church pastor. Og makit-an kanamo personal pastor, glory to God. Diri sa ato ang lugar wala patay church building, house church pa nga akong gidala kay pioneering pa man ko diri. Pero naana tayo ta nga gihalad sad ni sa atong igsuon diri, no, sa lugar. Dunay yuta nga gihalad niya sa Ginoo. Unya dako gyud nga katukuran og simbahan kay 239 square meter. Unya naa gyud nay papilis amo anang pagam-an gyud og abogado. Ani abot ani adto gyud mislungsod unya amo ang gigam-an. Mo nang among gipangandaman para makatukod ta og balay alampuanan. Kay karon ang akong gipangandaman ang sa puy-anan pa sa mga bisita or katulganan sa mga bisita moy ako ang giandam. Pag mahumanan ni sugod na ta og tukod gyud og church building. Igo pod nga modaghan kay ubay-ubay naman ato mga kaigsunan nga nakasabot sa pulong sa Dios. Gani nagsimba na gyud mi diri sa ato ang house church, no.
sa mga kasimbahanan nga diin ako ang sugdan sa unang panahon, naay simbahan diha sa Pardo, unya naay simbahan diha sa Tisa, ug kini gitugyan na ni sa ato ang mga kigsuonan sad nga nahimo nga nangulo diag mga simbahan. Unya katong simbahan nga akong gitestimony nga among palit unya gitukuran og balay alampuanan o simbahan mao nang naa sa Tarkom kanang gidala ni Pastor Erwin. Unya naapoy gidumala diha sa Opera by Pastor Jiboy. Unya naapoy mga simbahan diha sa Plagatasanon nga maoy atong gikrusadahan sa 2018. Pinaagi ni Pastor Alwin Sarbida, Pastor Billy, Pastor Chanel o Pastor Jumar diha sa Bantolinaw, og ni Konsyal Raimundo Escopete nga sa unang panahon maoy barangay kapitan niya. Kanang maong lugar na ay mga milagro nga gibuhat ang Dios. Before mi nagkrusada dunay mga pananaon. O niya sa wa pa mi magkrusada kanang lugar di gyud na pwedeng tukuran og mga born again. Pero sa dihang nagkrusada mi, daghan na kay mga simbahan nga natukod. Muna akong ipasalamatan ang Dios nga doon na tayo duha ka simbahan diha sa Gihulngan. O niya naay simbahan po diri sa Mualbual, Pastor Adila Fatber Samira, uban ni Sister Maricel, mga Sanifa family. Og diri sa Malabuyok wala pa tay church building. Kay nga akong giuna ang puy-anan pa sa mga bisita na ay magamit karong Marso. Mo na nga human ani hinahinay na taog pangandam alang sa mga materyales para sa simbahan. Kay ang akong kinabuhi ug ang atong kinabuhi lumalabay ra man gyud sa kalibutan. Ang importante ang mga mensahe sa Biblia mo'y matuman, mo'y atong masunod. Salamat kaayo, no? Salamat sa inyo ha nga kuan. Asa dapit sa Pardo, sa Kiyot. Kiyot Pardo na diha. Gikan ni Reser. Ang nagdala diha usa ka pulis, SPO3 nga maoy ako ang gisakripisyohan sa unang panahon sa kuan pa before COVID. Nya karon nahimong pastor. Si Bernie Packet nag-prayer meeting mi ganina, pastor. Kay salamat kayo. Okay. Ako nga wito no, Kristohanon pagpakabana. Kinahanglan magpakabana ta samtang napatas kalibutan. Tanawa ang kadalanan, mga bata naglatagaw, walay nag-atima sa ilang pagdako. Kinsa may nagmatuto ug unsay ilang ikahatag sa katiling ba. Manatahon naulipon sa sala nga nagdaot sa kaugmaon, sa ilang panagway tanawon daw nagmalipayon, apan sulod sa dughanag masulubon. Kristohanon pagpakabana, atagi og bili ang imong nadungog og nakita. Dili ba
nakinahanglan man sila kang Hesus nga manluluwas ta. Sulti na, sulti na, sulti na, isang yaw na. Patagpitik sa orasan, may tao sa kinabuhi nakapsan. Asa sila paingon, aduna ba'y kasiguruhan, humaning kinabuhi sa kalibutan. Kristohanon pagpakabana, atagi og bili ang imong nadungog og nakita. Dili ba nakinahanglan man sila kang Hesus nga manluluwas ta. Sulti na, sulti na, sulti na, isang yaw na. Dihang sila silotana tungod sa pagpadayon sa pagpakasala. Unya di ay ang hinungdan, wala sila masukinlan, atubangan sa Dios kinsa may paninglan. Kristohanon pagpakabana, atagi og bili ang imong nadungog og nakita. Dili ba nakinahanglan man sila kang Hesus nga manluluwas ta. Sulti na, sulti na, sulti na, isang yaw na. Sulti na. Dalaygon ang Dios no sa awit makalangit, Kristohanon pagpakabana. Oras sa itong programa alas 9:54 na. Sige. Salamat sa Ginoo. Dool ra na sa Bulacau, pastor, sa akong gisimbahan. Okay. Dool ra sa Bulacau. Dool ra gyud na. Pero lahi na ang nagdala. Ako nang gitugyan sa mga pastor nga nag kat-on sa pagwali sa pulong sa Dios ang mga simbahan. Kaniya nga ko gyung nakita sa ako atawag sa Ginoo sa akong kinabuhi, mao gyud ang pagtudlo og mga tao aron magpagamit sa trabaho sa Ginoo. Kay mao magyud na gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing kanang Mateo 28:19 hangtod sa 20. Kinahanglan ang tao sang yawan dili aron mahimong memoro, dili aron mahimong sakop, kun dili aron mahimong tinun-an ni Jesus. Sa akong kinabuhi, ang akong gipangayo sa Ginoo nga damor kong gamiton sa iyang mga plano. Nga ikaw ug ako ug ang ubang pang mga tao kinahanglan mahimong tinun-an ni Kristo. Dili aron mahimong memoro, kun dili mahimong tinun-an ni Kristo. Mo nang ako ang gitudlo, dili gyud wa ko magtudlo nga wala sa Biblia, kun dili nagtudlo gyud da nga naa jud sa Biblia. Kay gikinahanglan gyud ang tao tudloan sa mga pagtulon-an ug mga sugo sa Ginoo aron kita takos og angayan nga moatubang sa panahon nga moabot siya sumalas atong gisigutan karon. Dili nato kalimtan ang pagkinabuhing putli, paningkamutan nato nga dili gyud ta masaway ug doon natay pakigdait sa Dios. Kinahanglan magkinabuhi tang balaan ug kinahanglan nga ihalad gyud nato ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo.
Nya klimo na to nga dili ta taga kangit-ngit. Iya tas kahayag. Ug kinahanglan mulakaw ta nga naagyod sa kahayag. Kinahanglan kanunay tang magtukaw. Kinahanglan kanunay tang mangandam. Ug dili na to kalimtan nga sa panahon nga kita mo atubang sa Ginoo, ang tan-awon sa Ginoo ang atong binuhatan. Kay ang atong binuhatan maunay silbi nga biste. Biste mga kaigsunan maunay makit-an gyud sa Dios kana atong binuhatan. Wa gyud lain nga makita sa Dios sa ato ang kinabuhi upang itaon sa Dios ang atong binuhatan. Binuhatan nato sa atong pamilya, binuhatan sa bana ngadto sa iyang asawa, binuhatan sa iyang asawa ngadto sa iyang bana. Binuhatan sa ginikanan ngadto sa mga anak, tanan binuhatan. Anha ta suklihan o gantihan sa Dios. Sunod natong hisgutan mga kaigsunan ang unang Tesalonica kapitulo 5 versikulo 12. Ang gititle dinhi katapusang pahimatngon o pangumusta. Ugma sa buntag, katapusan na siguro nako nga hawling ugma kay maupunay ako ang gipangayo sa Ginoo para na ami magamit. Kay dili gyud mi pod kakaon kung di pod ko mulihok. Muna nga kinahanglan gyud kong mulihok kay na ako'y pamilya. Unya siguro katapusan na nako ng howling kay human naman ang project sa akong amigo sad nga kaila pod nako diri. Kana kung na ako'y howling ugma, di ko ka-live. Pero kung wala ko'y howling, maka-live ta og mas buntag. Pero kung na ako'y howling ugma, maka-live ko og mas gabi na lang. So og mas gabi or kahaugma kung wala ko'y howling, ato ni hisgutan ning katapusang mahimagno. Dahil sunod adto na tas ikaduhang Tesalonica. I hope nga kining atong panag-uban daghan ka imong makatunan og mahimo ning taming o giya ninyo sa inyong pagpuyos kalibutan. Ingon nga ako gigiyahan ni ini. Ako gyung mga pagampo nga kitang tanan mahimong tinuod nga tinun-an ni Jesus. Ang ilahanan nga tinuod kita nga tinun-an ni Jesus, nagkinabuhi tas mga pagtulon ni Jesus. Juan kapitulo 8:31. Una akong gitinguha gyud nga ang tanang mga magtotoo magkinabuhi gyud sa pulong sa Ginoo ug sa mga pagtulunan ni Jesus. Kalimtan nato ng karatula. Dili makabid og maayong relasyon ang karatula. Maura na hinungdan nganong mawagtang ang pagkaigsuon, ang pagkahigala mawagtang. Tungod sa karatula. Bati kayo ang tao nga mubarog sa karatula. Pero nindot kayo ang tao nga mubarog sa mensahe sa Ginoo. Sa pulong sa Ginoo, sa mga pagtulunan ni Kristo. Ikaw ug ako sakop ta sa lawas ni Jesus. Naaman tuod ka siguro sa kamot, naaman tuod ka sa tiil o kaasa man kadapit sa lawas sa atong Ginoo. Importante na muha ta, nakalihok ta. Kay diha ta sa buhat gantihan hukman sa atong Ginoo. Atong hinumduman nga dunay mubalik, busa mangandam ta. Kung doon na may mga bully sa kinabuhi, ayaw na tagda, ayaw na pansina, kay mga basura na. Ako nagtuo nga na amoy nakatunan ug doon na mo'y nakuha. Ingon nga ako ang nakig-uban kaninyo, daghan ko kay nakatunan sa akong pakig-uban diri sa atong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa tanang matinud-anon. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong, sa imong mga mensahe nga imong gipaabot sa matag usa namo kakinabuhi. Padayon nimong giblas ang ako mga kaigsuonan. Padayon nimong gitubag ang among mga pag-ampo. Katong dunay mga balatian imong giayo. Katong naas hospital padayon nimong gihatagan og kumplitong kaayuhan. And thank you so much Lord, bisan pagkatong mga kaigsuonan nga naas kalisod, padayon nimong gitudluan aron mahawas sa kalisod sa mga imo kong gitudluan o gihawas sa kalisod. Amahan, iblas kinuusab ako mga kaigsuonan.
Dalaygon ka nga Dios nga magauban sa matag desisyon, sa matag tao nga nangalagad kanimo, nga magkinabuhi gayod kanunay sa pulong nga gikan kanimo. Padayon mo kami giblas nga amo kasing-kasing matinuhon madinawaton sa imong mga pulong. Akong gihinginlan ang bisan unsang klaseng espiritu nga dili gikan kanimo. Espiritu sa kahakog, espiritu sa kalibutanon. Akong gihinginlan sa gahom sa ngalan ni Ginisus nga dili nini magpabilin sa matag tawo nga mitug midangop kanimo amahan. Kay nga among kinabuhi nimo imo namang ginluan ug imo namang gibalaan ug amo gayong gipangayo nga imo kaming kuyog kag ubanan panguluhan sa pagkinabuhi sa imong mga pulong nga imong gibilin sa balaang kasulatan. Padayon mo kaming lipayon, tagaan mo kami kalinaw sa tanang panahon. Salamat o Dios sa imong mga tubag sa mga pagampo ug pagpanalangin ka namo tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. O amen. Kini inyo igsoon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless ug ang Dios magpanalangin sa tanang nag-share sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Good night and God bless. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na